Kay gusto man sa Ginoo ang iyang simbahan dili lang magpabilin sa Jerusalem, mao nang espesyal gyud ang pagtawag sa Ginoo kang San Pablo. Diya sa Mateo buhat kapitulo 23 bersikulo 11, mitunghag gyud ang atong Ginoo kang San Pablo og miingon. Ingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, kinahanglan nga moadto ka sa Roma. Sa ato paggibungat gyud sumangabil sa atong Ginoo ang espesyal nga misyon niya sa iyang simbahan ngadto sa Roma. O si San Pablo kay gisugo man ngadto sa Roma, sa wa pa siya moadto sa Roma nagpada siya og sulat. Ug mao kini ang letter to the Romans. Kining letter to the Romans para kini sa mga Kristiyano nga tuwa sa Roma. Dinhi sa New International Version o sa kini ka translation na gitampuhan sa mga Baptist. Apil ang mga Baptist dinhi. So dili pwede mo negar si Brother Ray. Kini maong NIV kay apil man sa proyekto ni ang Baptist. So sa letter ni Paul ngadto sa Romans, kinsa man ang recipient ni in his introduction to the Romans, Paul originally sent the entire letter to the Roman church. Sa ato pa kinsa day ang ipadad-an ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa letter to the Romans, ang Roman church. Sa ato pa existido na ang Roman church, wa pa si Pablo moadto sa Roma. So ang question din maone, kanang Roman church nga gisulatan ni San Pablo, hain man ang original na. Nga sa wa pa moadto si Pablo na may Roman church. Nga nagpada siya sulat nga muanha siya sa Roma. Ang recipient na ang Roman church. Atong balikan ang nahitabo during sa Pentecost. Sa Acts chapter 2. Unsa may nahitabo sa Acts? Ang nahitabo sa Acts during sa Pentecost, nanguli itong mga diaspora. Ang mga Hudyo nakatag sa tibuok ng kalibutan. Sanglit ka ng Pentecost, before paana na sila mga kapistahan nga sunod-sunod. So ang mga Hudyo nga mga diaspora sa inlain nga bahin sa kalibutan, manguli sila. Og muhulat sila sa Pentecost. Og didto nagwali si San Pedro. O kinsa man kini mga tao nga na-convert og audience sa wali ni San Pablo o San Pedro. Dili sa Acts chapter 2 verse 10, apil ang mga taga-Roma. Sa ato pagkatong na-convert dito sa Pentecost nga more or less 3,000, ang mga contingents ni adto gikan sa at least more or less 30 ka mga nations, including ang Rome. Sa ato pa during sa Pentecost, pagwali ni St. Peter, kay San Pedro man nagitagaan og Yahweh, sadang naingon si Jesus, I will build my church, and even the gates of Hades shall not prevail against it. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Gibuksa ni San Pedro ang tanghaan sa iglesia, naksulod ang mga 3,000. O gikan na sila sa lain nga mga dapit. Ang uban, mga taga-Roma. Mga nga human sa Pentecost, nanguli ang mga nanambong sa kapistahan sa Pentecost. So kining mga na-convert nga mga taga-Roma, sa ilang pagbalik dito sa Rome, ilang gidala ang Kristyanismo. Mao nga sa wala pa si Paul moadto sa Roma, naa ang Roman Church. Kinsa man na sila? Produkto na sila sa wali ni San Pedro during sa time sa Pentecost. Sa ato pa, naa ang Church of Rome o Roman Church before pa si Pablo miadto. Ang pangutan na kinsa may nagtukod sa Roman Church? Kana produkto sa wali ni Peter.
Kay ang mga apostoles mo nag-continue sa simbahan. So, ang Iglesia Katolika nga naa sa Roma, sa dihang nagsulat si San Pablo, miingon siya kung anong gitawag yun sa Ginoo kining iyang simbahan. Roma Kapitulo 1, versikulo 6. Mo kinang atong mabasa. Nga kaninyong tanan nga anaa sa Roma, nga gihigugma sa Dios, gitawag aron mabalaan, ang grasya manaa kaninyo ang kalinaw gikan sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Una, nagpasalamat ako sa Dios, pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan, kay ang inyong pagtuo na sangyaw man sa tibuok na kalibutan. So sa dihang ang mga produkto sa wali ni Peter miuli dito sa Roma, sila ang pioneering sa simbahan dito. Muna nga matod ni San Pablo, gitawag sila sa Dios o gihigugma sila. O ang inyong pagtuo mo kaylap sa tibuok na kalibutan. Kinsa ka pagtuo? Ang pagtuo sa Roman Church. Di lang kay ang pagtuo mo kaylap, ang nagdasab sa pagtuo. Kaya imposible man nga ang pagtuo mo abot sa usa ka dapit nga way taong magdala sa maong pagtuo. Mao na ang pagkaylap sa pagtuo, pagkaylap pud sa mga tao nga nagdala sa maong pagtuo. Mao na nga kining Romans 1:8 dinhi nato gikuha ng compound words na katahulo. Epestes, hemon, in katanggilitay, in hulo to kosmo. Na dihang word nga katahulos. Kay ang Roma ang gamiton sa Dios nga instrumento nga mahimong universal kung mahimong katolika ang iglesia gitukod sa atong Ginoong Kristo. Ang matuod nga iglesia doon na siya gitawag nga Christian Center. During sa time sa mga apostoles, ang ilang sentro mong Jerusalem. Acts chapter 5, doon na mga problema sa simbahan, mag-convene sila dito sa Jerusalem. Karon kay naa may giingon sa Ginoo sa Mateo 23:37-38 nga mahimong binayaan ang iyang balay sa Jerusalem. So sa manang balay, 3:15 sa unang Timoteo, ang balay mong iglesia sa Dios. So mahimong binayaan ng iyang iglesia. Nga naman, kay doon na may destruction of Jerusalem. Year 70 AD. Gipulpog yun ang templo sa Jerusalem. Gidalang auban, gidalang mga bihag ngadto sa Roma. So wala na Christian center ang simbahan. Kay nahimo namang no man's land ang Jerusalem kay tiguba man sa Roman Empire. Mo nang asa naman ang Christian center sa simbahan. Din his World History by O'Brien, page 112, mao kinang atong mabasa. Not long after the death of Augustus, the headquarters of the church founded by Christ were established at Rome. So dito, gi-establish ang headquarter sa iglesyang gitukod ni Kristo dito sa Roma. Kaya ang katawan sa Diyos, sa iyang history, connected yun siya sa power of the world. During the time, ang power of the world is Rome. Ang katawan sa Ginoo sa iyang history, part siya sa power of the world. Tanawan ninyo ang Egypt. Dito na ulipon ang Israelita, 430 years. Sa dihang nahimong power of the world ang Babylon, dito sa ang sila Daniel, mga Diyo. O sa dihang ang Roman Empire na po ang nahimong power of the world, mao na ang Ginoo doon na din sa mission na ipaadto gud ang simbahan sa Roma. Kay gamiton ang Roma sa plano sa Dios nga mahimong katolika, makaylap ang pagtuo sa tibuok kalibutan. Diha kaninyo
mokaylap ang pagtuo sa tibuok kalibutan. So sa ato pa, ang simbahan mo kaylap sa tibuok kalibutan, ang gigamit na instrumento sa Ginoo mao ang Roman Church. Mo ng Roman Catholic Church, according to the religion's book, so may giingon din ining libro sa mga relihiyon, so may iyang giingon may tungod sa Roman Catholic Church. Page 34. The Roman Catholic Church is the original and is still the largest Christian church. Unsa daw ang Roman Catholic Church is the original church. Nga naman, during sa time sa mga apostles, naanagod na sila. Naananing Roman Catholic Church. O sa first 1,000 years, unsa man nga simbahan ang eksistido sa unang o sa kalibo ka tuig human sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Atong basahon ang Young Student Encyclopedia, volume 17, page 2024. Roman Catholic Church, for the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of the Catholic Church. Sa ato pa sa unang o sa kalibo ka tuig, ang tanan ng mga Kristiyanos. Asa nasakop? Dili sa Baptist Church, sa Catholic Church. Kaya o may kung ang baptism existido na ng first 1,000 years, dapat nasakop siya sa Roman Catholic Church. Kay ang tanang Kristiyanos nasakop man sa Catholic Church, kay ang Roman Catholic Church mao man ni ang original church. Kinsa may nagtukod niini? Kay kining among proposition mo pruiba man tag referensya. Ang unang nakog basahon nga referensya, Rollier Universal Encyclopedia. Catholic Church, the Divine Society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of the Pentecost. Si Kristo ang nagtukod din O sumala pa sa the book, the World Almanac and the Book of Acts, page 704. O magpagipabato din Roman Catholic founded by Jesus, who named St. Peter the first vicar. Napamatud-an ba nako sa referensya na mabasag yun nga nagtukod sa Roman Catholic o si Kristo? Napamatud-an. Busa klaro nga akong proposisyon, akong na-prove. Pinaagi sa referensya o pinaagi sa Biblia nga ang Roman Church diha na bisan sa kapanahunan sa mga apostoles kay gamiton siya sa Dios nga mahimong universal kung katolika ang tibuok kalibutan. Tungod kay ang Roman Empire, kung masakop ka sa Roman Empire, tibuok kalibutan ang iyang iskop. Munang dito gipaadto ang church, maingon na Ginoo, ingon nga pamatuod mo sa Jerusalem, muadto mo sa Roma. Ngano? Kaya ang Jerusalem mahimong awaaw, ang balay niya mahimong pinayaan. Maunang Mateo 21:43, ang paghari sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og ihatag sa usa ka nasod nga didto mamunga og mga bunga. Maunang si San Pablo miadto gyud sa Roma. Kay sa Roma 1:13 gusto si San Pablo nga makabaton pod siya bunga didto sa Roma. O kining bunga sa mga apostoles sumala sa Juan, kining bunga sa mga apostoles mahimo man silang unsa. Juan kapitulo atong basahon ang saad sa atong Ginoo sa bunga sa mga apostoles. Juan 15:16, kamu wala magpili kanako, apan ako ang nagpili kaninyo, aron kamo manlakaw. Kamu
o mamunga sa mga bunga nga mulungtad. So kung ang Church of Rome bunga ni St. Peter, to si Pablo mo adto pod kay gusto pod siyang mamunga dito, ang bunga sa mga apostoles mulungtad man. Ang pangutana, kung ang Roman Church ni-exist na sa first century, dili man mahanaw, asa man na ron? Dako ng tulubago niya ron o di siya mo admit nga kanang Roman Church sa Roma karon mao ang Roman Church sa first century. Ang nagtukod na ang atong Ginoong Kristo. O bunga ka na sa mga paghago o pagwali sa mga apostoles. So ang paglungtad sa Iglesia Katolika Romana, mao ka na ang garantiya o pruiba nga ang Ginoo wala gid mamakak sa iyang panumpa sa dihang miingon siya, et purte infere num prevalebont adversus iam. No wa gyud makaguba Last 2 minutes. kaninyo. Kay ang Ginoo nagsaad, Mateo 28:20, I am with you all the days until the end of the age. So, kaming mga Roman Catholic Church, among gipanghingusgan o gidepindihan, nga kanang Church of Rome karon nga existido sa 2019, mao kana ang Roman Church sa panahon sa mga apostoles, na produkto sa wali ni San Pedro, o miadto si Pablo, kay gusto sa mamunga, o ang bunga sa mga apostoles, mulungtad o dili kini mahanaw. Karon, kung supakon kini ni Brother Ray, nga kining Roman Church sa 2019, kung nasa Roma, dili kini tinungkod ni Kristo, nan mutubag siya sa pangutana, kinsa man ang nagtukod ng Roman Church karon nga naa sa Roma, ug asa naman tong Roman Church sa first century nga dili mahanaw. Kung dili ka mo dawat niining mong kamaturanan, i-prove nato nga doon na day duha ka Church of Rome sa first century ug Roman Catholic Church po ron na sa 2019 December na nga church mo nang dili manigar ang kamatuoran nga ang kasaysayan o ebidensya nagpamatuod nga ang Iglesia Katolika Romana gitukod sa atong Ginoong Kristo. Kay kung dili kini gitukod ni Kristo, ang pangutana kinsa may nagtukod niini. 30 seconds remaining. Mao nang sa akong 20 minutos na pagpruiba, akong napruibahan pinaagi sa lamdag, sa kahayag, sa kamatuoran, sa pulong sa Dios ug sa mga dokumento sa ebidensya ng Iglesia Apostolika Katolika Romana, tinukod kini sa atong Ginoong Hesukristo ug mo'y katungdangan 10 ni seconds. Brother Ricaron ang paguba sa pag-ingon nga dili kini tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsay nagtukod ini? Okay, time. Open forum. Cross-examination. Time. So, mauto siya, mga brothers and sisters, ang affirmative stand. So, brother kaning Pastor Johnny. Natapos na to ang 50 minutes constructive speech ni Brother Lima. Karoon na rin na sa pitas 15 minutes cross-examination. Examination sa negative na to sa affirmative. Nga to sa affirmative. Okay, si Brother Ray. Ready, Brother Ray? 15 minutes? Sige. Ready? Ready, salamat. Mr. Moderator, okay. So, Ulawin. Okay, daghang salamat og sa nimot nga presentation. Okay. Una sa talang po, naghisgot man ta sa atong ipirmahan about true church na mga ginadiha. Can you give us a biblical meaning of church? The word church, can you give us a biblical meaning about that word? Please. Ang pangutana ibase lamang sa tema. O kining atong proposition wala kita maghisgot about sa meaning. Mr. Moderator, Allow me to use my 1 minute. O pagkumuhaman, ang nila ka mo-obtain. objection. Tubag sa objection. Diyan mo. Napa ko'y 1 minute. Diyan sa tubag objection. Tubag na siya. Okay, good. Sorry. Sige. Ang akong tubag mo ni, o sa kaminoto. Ang akong tubag,
kini nga proposition dili ni about sa meaning sa word nga church. Kundi ang atong giprove dinhi nga ang Roman Catholic Church gitukod ni sa atong Ginoong Kristo. Mao na ang atong subject matter. So diha magsugad ang imong pangutana. Kay negative man ka, so ang imong mapangutana muguba nga dili ni tinukod ni Hesus. Unsa may kalabutan sa meaning nga manigar nimo nga dili ni tinukod ni Hesus? Okay, answer mo to. Wala Okay, yung answer. objection. Okay, good na. Next question. Next question. Unang unang ebidensya nimo nga ang Roman Catholic Church sinukod ni Kristo Biblia ay mong gibasa, which is mausad sa atong preposition. Akong pangutana, kay naa may continuous diha sa Biblia o sa Biblia about sa church na mahibaw-an ng ginato matod sa atong proposition ganina sa imuhang ginabasa nga atong mga agreement diha dapita duha ka points. So karon pangutana, unsa may pinaka ebidensya gayud nimo na ang kaning Roman Catholic Church mao nay tinukod ni Kristo sa Biblia? Unsa may pinaka ebidensya nimo base sa identicality nga kanang pinakaligod jud nga ebidensya nimo nga makaingon ka nga ang Roman Catholic Church mao sa ang iglesia nga nasa Biblia? Tungod kay ang iglesia gitukod ni Hesus, dili ni siya mawagtang. Okay? Dayon ang Ginoo wala magplano og local church lamang. Universal church ang tukuron sa Ginoo, Katolika. O kay ang Roman Church diha naman sa time ni Paul, iyang ipadagag sulat. So kung dili mahanaw ang iglesia, na ang dili mahanaw ang Roman Church. O kining Roman Church sa pagdagan niya sa history, nahimo kini Catholic, universal. Si Paul miadto sa Spain, miadto Roma, ang mga taga-Spain nga ni Pilipinas. So na-spread ang church pinaagi sa Rome. Kay under sa Roman Empire. Sa ako lang giingon ang kasaysayan sa katawan sa Dios nakakonektar kanunay siya sa power of the world. Iadto gid sa power of the world aron mapadali ang pagkaila sa simbahan. So mo na ang pinakalig-on nako nga ang panumpa ni Hesus nga dili mahanaw ang iyang iglesia, ang Roman Church diha naman sa first century kay nanumpa man sang dili mahanaw ang Roman Church. Mahimo kini Catholic. Satisfied? Okay. Next question, ingon da nga dili mahanaw nag-continuous, right? So sa ako pa makapamatuod baka Call mga pila ka points nga ang iglesia ang iyahang pagtuo o practices o mensahe kay nagsugod man gid sila sa Book of Acts. Ang imong mensahe karon sa Roman Catholic Church, mensahe pagtuo practices mao ba pwede practice ana mga tawana? Mr. Moderator, objection, ang practices, mga teaching, dili kabahin sa diskusyon nato. Ang pangutana ibase lamang sa tema according to the rules of debate, number 3 nga ang question based lang sa subject matter. Kung gusto kag madoktrina, specific na kung sa doktrina, purgatory, lahat na siya nga topic. Ayaw i-appel din kay ang ato din pag-prove lang nako ang Roman Catholic Church gitukod ni Hesus o ako ning napamatudan, ayaw lihay sa lain nga topic. Dili rata sa ang Roman Catholic Church ba tinukod ba ni o dili? Ayaw na pa ito mga practices. Mr. Moderator, Kilain na nga topic. Mr. Moderator. hisgot ta og continuity kay gikan man ka mo sa ako na to Biblia man ka ang unang referensya. So kailangan tagaan ko yung pila ka points diha na ang imong gina-practice gina-message sa imong pagtuo karon mao sad nang diha sa Biblia kay ang sa man mo pag-prove sa mo sa Biblia nga umiyong kag wala labot. Wala dili man ko makidebate nimo nga ana diha kita i-answer sa ako kung unsa mga kuana diha nga identical sa imo aron makatuo ko nga mao na imo pareha mong duha. Mr. Moderator, ang ato magod subject matter na magipirmahan nato nga questions
based on subject matter only. Okay. So kanang practices o kanang mga teaching, lahi, ako na segregate kay proposition should be specific. Kalau kung isang tag-teaching, purgatory. Purgatory lang yun. Ayaw na pahigot o Trinity. Ayaw na pahisgot o Immaculate Conception. Kaya lahi na siya nga topic. Nakapokus na karon kung ang Roman Catholic Church ba, tinukod ba ni Kristo o dili? Maon ang subject matter. Gub ang nga dili tinukod ni Kristo. Kinsay nagtukod. Ako i-repeat ng question. Ang question ko niya, God, unsay minsay sa iglesia o visit sa Roman Catholic nga kanya to o karon. Oh, So, kaya ko gamay ng points. nangay siya gamay ang points. But anyway, ang atong title, brother, Roman Catholic Church, iprobahan niya. Karon ko mga ito ang message, signs ng message, or doctrines. Nara niya kung Dili, ikaw magbuka na. Ikaw may moderator. I'm talking, nangayon lang po gamay nga identity. Kaya kailangan mo lang, kung nag-pray ba kay Biblia, ang imong faith practices ko ano, sa imong i-continue karon. Ano makatuo ko nga, di ba ko magiging Sige. tuntugi Sige, ako gusto ko tupag lang ka. Na unsay may ang question ni Mr. brother. Moderator, nindot unta na nga pangutan na o haon pa sa topic. Pero kung ako nang i-allow, so atong i-violate ang atong regulation nga based on subject matter only. So, i-separate natin sa subject ng brother kay message mo mga Okay, doctrines. Mga doctrine ng mga Kung dili ka mo pa. Ikaw may decision. separate na lang nato para mamagyapon humikat siya. Dili lang po makikaway nila ako lang. Sige, ilayin na natin. Next na to. Okay. Padayon ta. Ingon diha sa imong basa na sa ta ato tag reference. Okay. Sa reference ganina mangutana po nimo sa imong gimabasa nga mga reference katong World History of Brian, Religious Book, Young Student Encyclopedia, Britannica Grolier and World Almanacs nga imong ginabasa mangutana po kato pa mga referensya hato infallible inerrant. Source sa kamatuoran sa dagan sa kasaysayan. So, pwede- infallible ang- yes or no? Infallible man na siya o dili, gipirma man ka referensya. Lagi, Gipirma ka nga, kining debatiha, i-prove na kong referensya. So, nagamit kong referensya. Gawas, ang kasi moderator, or no? naa sa atong Kumbaga, according to Bible and references. Karon, di gamit kong referensya kami, pero makamag referensya. sa moderator, why you going? What Ang- you going? ang- Object na ayaw paggamit. Gamit diha. Ako nag-question lang ko. Yes or no? Ang katinood o no? dili katinood ng ano. Dili inspired ng mga referensya. Okay, good. Pero, History. nagtugan po ni sa tinood. Sunod pagutan na. Alright. Mamutan na ko, Bradford. Sa usahan na ko. Young Student Encyclopedia, aduhawon lang. Pareha ko ni Britannica Grolier. Grolier. Mamutan na ko nimo. Kanusta ni na-publish o kinsay nag-publish aning duha ka encyclopedia? Kining mga encyclopedias, nga atong ginagamit, no? Depende ni sa mga kanus-an ni gisulat, kanaman ni mga editions. So, Ay, magigamit lang. pero dili na mo ang subject matter, kanus-an na siya nasulat o wala. Ang ato din ang content sa referensya. Dili appeal sa subject matter kung kanus-an na siya nasulat, o sa may relasyonan na kung nasulat na kanang karon, makapahanaw ba na sa kamatuoran nga ang simbahan sa Ginoo mo ning Katoliko? Dili man. So, dili siya nonsense nga pangutana. Okay. Okay. Nonsense nga pangutana na. Unsay relation na ni nga unsay relation sa mga encyclopedia kay imo man ang gihimo nga ebidensya, so under cross examination ang imong ebidensya karon mao na ang akong pangutana karon mo matter siya because ako i-form of question nga
kinsa o kanus siya na kaning O'Brien na sa religious book and word almanac. For example, ano sa na friend, Yes. No, why published. problema why problema kanus kay ni ang manari sa iyang first pages kanus siya copyright din kanus na publish, pero ang sa akong nonsense nga naman dili man na mo ay makanigar nga di tinugod ni Kristo ang usa ka ebidensya kung kanus ana siya na publish kaniadto ba nagkaron ang ato ang naa diha nga content ni anang mao nga dokumento. Referensya walay kalabutan, irrelevant kanus ana siya o dili. Sunod. That is Sunod only ang pangutana. For example, Grolier. So, na-publish siya 1940 by Walter Jackson. Akong pangutana, kay na-publish siya 1940, kani nga referensya nga imong gikuanan kung tanaw nato kung kasaligan siya. Na-publish siya 1940 by Walter Jackson, usa sa Katoliko. Mangutana ko nimo, yun sa pagkabalo ni Grolier, yun sa niyang pagkabalo nga sa 3 AD, 33 AD, ang Roman Catholic Church maoy gitukod ni Kristo giyan sa pagkabalo ni Gloria. Kay nagbase sila o mga nag-una pang madokumento. Unsa mga dokumentuhan niya? For example, ang dokumento gisulat ni Ignacio, Letter to the Smyrnian, maingon siya nga sumala sa libro nga, for example, mohatag ko kanimo og isa ka basihanan. For example, kining the early faith of early fathers, mikot siya sa mga libro nga niadto pang 2nd century. Og mato din ni sa maong libro kagisulat ni Ignatius 107 110 AD. Ang pitsa nga pagsulat na ini. As wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church. Sa ato pa, naanagid ang Catholic Church. Dayon sa time ni Polycarp. Kinsa man ang si Polycarp sa libro nga The Martyrdom of Polycarp, nasulat ni sa mga sayo pagyod nga makatuigan. The wonderful martyr Polycarp, who in our days was an apostolic and prophetic teacher, bishop of the Catholic Church in Smyrna. Sa ato ba, naanay mga libro nga nag-prove nga naanagad ang Catholic Church. So kung ang bag-oron nga mga references, bag-o nga mga standard references, naapo na sila gibase, hindi mo na sila hungog. Nakabase ang ilang mga statement sa nag-una pod nga makamatuoran sa paglawig sa kasaysayan. Kay katawaan ka tibo kalibutan magbot-buot ka kadiha. Og sulat ka din ay natinod. Tibo kalibutan gud mo basa. Mao na ang ilang sulod sa ilang masinulat kasaligan kay doon na sila gibasihan nga makamatuoran. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sa imong gibasa nga Ignatius na wherever the ito ganito rin memorize, there is the Catholic Church. Kay ihimo man na nga basihan ni like ni Walter Jackson nga nag-print or nag-publish aning Grolier Encyclopedia. Mao ba lang statement sa pareha bang statement kang Ignatius o kang Grolier? Nikot lang sila. Doon na sila basihan sa ilang statement. Buti pa sabot, wa sila nagbuot-buot o dikalit na sila sulat na kaway basis. Isan ako writer man ko sa mga apologetics, pag sulat na karon doon na ko igutlo lang, maghimo-himo kong ako lang. So doon na tayo basis. So ayaw ipakaminos kanang mga writers din ha, kay mga makinadmanon po na, doon na po sila basis. Pagsuwat ng wa kay basihanan, kita gani mag-broadcast sa radyo, mo-quote mga ita kay nagkinahanglan tong impormasyon nga mo dugang sa kamatuoran nga atong gituohan.
Si Grolier, naka-edit man na siya karon sa Britannica, appeal man na siya, kay na siya i-appeal niya. And then Britannica and also the Wikipedia. Kanang imong ginakot karon, Brad Paul, mao ba pud na statement, pareha ba pud statement sa Britannica o kaning Wikipedia? Mao ba na pareha sa statement? Kana silang tanan, Wikipedia, Encyclopedia, Webster, nagsulat na sila, doon na sila yung mga basis. Lagi, parehas lang statement sa imuhang gibasa ron or lahi ilang statement para sa imong gibasa? Depende sa ilang sources. Kung panglitan, wala sila kahibalo na nga source. Pero tanan, kinahong gidala, mga pila lang na mga referensya. Daghan pa tag referensya nga ang mga encyclopedia unanimously nag-ingon sila nga ang Catholic Church tinukod sa atong Ginoong Kristo. Yun. Kay wala may mga encyclopedia nga mga bagtik o dagko nga nagtudlo ka kanang tawhan na mao nagtukod dili si Kristo ha. Mao man na imong problema ron unya sa cross examination. Unsa nga mga libro nga dili si Kristo wala man pati mabasa. Okay, na-mention mo, bago lang yun, na-mention mo unanimously. Mao ba na unya kung mabasa ko karon og Wikipedia and Britannica kung dili mao statement sa imong gibasa, mo angkon ba ka nga dili yun? Dili ko mo base nang sa imong cellphone. Mao bitang dala kog mga libro kay pwede man nato na mahiling na imong referensya. Pwede. Ayaw tuo dayon dito sa mga impormasyon kay daghan ipang-upload nga dili tinuod mga fake news. Ang Wikipedia diya dili natin noon. Kung sa Wikipedia o sa Google mabasa nato nga ang Catholic sa sinukod ni Kristo, matuod ka. Ang akong pangutana, hingisgot siya moderator o unanimously. Yeah. So karon 1 minute remaining, 1 minute 32 seconds. Britannica and Wikipedia, kung mabasa ko karon nimo, dayon lahi sa imong gibasa, ang kuno nimo masayot ng unanimous. Sa akong pag-study, kung naa kay referensyang nag-ingon nga dili si Kristo, di sumpaki na sa mga dokumento. Pero kung way mag-ingon nga dili si Kristo, dili mo sumpaki kay tanan man nga mga dokumento nag-ingon nga ang Catholic Church tinukod din ni Kristo. Mabungkag lang na kang maturan kung makaprove ka ron sa Wikipedia. Imo nang tubagon niya kung naa ba sa Wikipedia. 1 minute remaining. Okay, balik ta sa imong gipahayag ni Rodol. Ingon siya, ingon ka diya, wala magplano og lokal kay kinahanglan mo kailap. Ingon ka ganina. So maybe this will be my last question siguro. Wala magplano og lokal kay mo kailap. Sa to pa kung lokal di ay dili din na mo kailap ang lokal usa ka buok. Kanang imong pangutana. Okay. Kanang imong pangutana, Bradley, kung naminaw pa lang yung tarong ganina, si Kristo nagtukod og lokal. Dili kay lokal lang. Naman ko lang. Wa ko mag-ingon, wa ko magnegar nga si Kristo, wa magtukod og lokal. Wala siya magtukod og lokal lang. Kaya ang iyang plano, gidesire niya nga mahitabo siya, may okay tibuok kalibutan. Wa ko mag-ingon nga lokal lang ang ditukod ni lokal lang gitukod ni So, Jesus. Lokal mo kaila po sa tibuok kalibutan. Okay, time for kining kwan. Time for question and answer, cross-examination. Okay, so aray na po sa kwan mga brothers and sisters sa 10 minutes nga kwan, brother Pastor 20 Roman. minutes. 20 day. 20 minutes Constructive. constructive or Constructive sa negative. 20 minutes. Destructive. Constructive o destructive. Destroy. Pag-destroy, pagbigar. Kumahan. Okay? Okay, ready na, brother? Okay, ready? Okay, sige. Alright, maayong gabi sa tanan. Og salamat kaayo bisan pa ni Brad Paul na ning dawat din niini nga debate karon friendly debate mga kaigsunan. Niya salamat kay moderator og sa tanan nga naa sa studio. Okay. Una sa I have to sa ako as negative. So ako ang gubaon iyang mga gipang presenta og sa gikan sa Biblia ngadto sa referensya.
So mao na akong trabaho karong kagabion. So una sa tanan, kinahanglan akong first question ako, the meaning of biblical meaning of church. Ano man ang affection na ligala mga kabisda. Kinahanglan mahibaw-an nila to nga kagsabot ta unsay meaning sa church, no? Usa man ni church, religion ba ni siya kay true church guna. Di na mo out of topic mga kaigsunan kay mao gunay title. Kinahanglan kabaluta. Nga kinahanglan na to mahibaw-an ang biblical meaning of church mga kaigsunan, but I believe nga mo agree siya nga this is not a building. This is not a name of a name of kaning religious nga denomination. Church is people mga kaigsunan. So assembly, ecclesia sa Greek. So dapat may bauta na nga at least dili na to makuhanan mawala ato. So church. So kinsa man ni sila? Church mga kaigsunan, according to the Bible in Acts chapter 2 verse number 47. Praising God and having favor with all the people, and the Lord added to the church daily such as should be saved. So these are gatherings of people, assembly, gatherings. O niya, unsa man nga klase nga tao, daghamang mga tao nga nagtapok like senior citizen, eskwelahan, nagtapok mga sila. But they cannot be called church. Why? Because the church, the biblical meaning of church is they are saved. They are believers of the Lord Jesus Christ. So mao ni silang gitawag og church mga kaigsunan. So mao ang meaning. So dili na siya building, dili na siya ngalan, Church of God, or ngalan na siya sa religion. No, dili na siya. Now, ato ta sa references unahin atong Bible kay daghan na siya references. Sa references mga kaigsunan, dili daw subject matter. Kung alita sa korte mga kaigsunan, kung nakay ebidensya diha ay kinahanglan nato na ato ang tukion o ebidensya ha. Mayon nga dili subject matter kinsa gasulat kanus yes, subject dili subject matter siguro pero under investigation na. So karon yang student encyclopedia tanang mga encyclopedia halos kung imong tan-awon na publish 1600s to 1900s na uban 2000 pa. So the question is, giunsa nila pagkabalo? Ingon siya na akong may sources. Yang gibasa sa Ignatius. Pagbasa sa Ignatius, ingon siya gi-quoted. Pero lahi man giingon Ignatius, there is the Catholic Church. Ingon diha nga founded by Jesus Christ, the Roman Catholic Church. Dili. Nya katungon niya nga letter of Polycarp, di man si Polycarp nagsulat adto. Lain ang nagsulat adto. Di gyapon mao nga statement. Now let's go to Britannica and also the Gloria atong i-compare, no? Kinahanglan tan-awon ninyo mga kaigsunan. Dili lang kay gigamit man ni sa kuan dawaton, dili oy. Ingon diri ang Biblia, ang references mismo, there are errors in encyclopedias corrected. Ngano man dili man ni siya palagmol, di ba ni in error. So una adto na sa Biblia, dayon sunod referensya na pero di mo kumingon di mo dawat ang referensya atong tan-aw mayo. Kinahanglan kalag atong kuan ani mga kaigsunan igala kabisdak ang nakataya nini kalag nya dili na to tukion magay nato ng sapatos kung original ba nagdili ang bag tukion na to. So tukion na to ang referensya niya dili infallible era. That means masayod siya. Unya ang publish pagit sa Gloria si Walter Jackson Katoliko pag yun. So unsa may expected nga isulat. Of course, kami tinupod ni Kristo. Pero atong tanawon ang Wikipedia. Okay. Ang Wikipedia o Britannica, una, ngingon siya sa Wikipedia. Ngayon siya, di siya mudawat ng cellphone. Cellphone nga, online na. Kanang Wikipedia is electronic na sa Britannica. Araw ka masayon. Now, ingon diri ang Wikipedia, the Roman Catholic Church teaches that they come from Jesus Christ. That means, teaches the verb, nagkuha sa subject, the Roman Catholic Church teaches, sila gatudlo, that means claim. Kung claim, of course, talagang claim. Bisan, baptist, nag-claim o baptist succession. So, parehag na-claim. Nganong dili man sila parehag statement. May standard difference niya, parehag statement, di man. Ang Wikipedia, dili lang bias.
Umingon lang siya nga ka sila gatudlo nga naman wa man sa kasayod. Ngano ang si kasayod 1900s pa siya giprint unya nakasayod siya didto. So dapat maingon na siya according to ani mao na according to Ignatius, according to Polycarp, mao ni pero wala laying safe siya. Pero ang L'Oreal, klaro kayo na bias, kaya ingon sa mismo, founded by Jesus Christ, pangutan na, kanustawan ka, 1940 pa ka na tao, niya nakabalo ka nga to, nakabalo ka sa 30 AD, yung sa may pagkabaw, nawing kag sources, asang may sources, ipakita, wa, that means, naanato ang pagsukit-sukit sa mga ebidensya. Sunod, Britannica, kung sa Britannica, ingon diya, the Roman Catholic Church traces its origin. Mao gihapon ang Roman Catholic Church traces dili dili mismo si Britannica nag-ingon nga founded by Jesus Christ kung parehas nato sa Glorian kung parehas nato sa in fact ang Webster ngingon pa gani nga this is the church that claim to be founded by Jesus Christ. Klaro kayo nga naman di man sila bias kay kung pangutanon sila hanong kabaw ka. Wa man sila sources, di ko lang na sources na kaigsonan kaya ang sources anang iyang gibasa ganina dili mao ang kaning statement kay kung may quoted meaning quote yan ay quote unquote what is stated from the original kaning nagstorya mo na isulti that's why butangan ni mo quote unquote kay dili na imuhang words so mao na siya mga kaigsonan pero dili man no kung imong basahon niyang gikuan di man mao. So mga kaigsunan, dili na makapapruiba sa ato. Kung kanang mga ingana nga mga klaseng kaning libro mga kaigsunan, kay naamang gid na mga naagi mga bias nga libro, dili infallible, inerrant. So meaning, dili gid na nato masaligan. Ato ginang, actually, akong paon, kung unsay naa diha, spit out the bones, eat the meat. Dili kay, dili ng references. No, mugamit sa references. Pero dili kay modawat ng dagitso kay naay sayo ka nga uban diha in fact the school boy nakaspot og error so kana nga references nga iyang gipangbasa karon mostly ang nagipili niya kung kinsay-unsay pabor niya pero ang Britannica o Wikipedia o ubang encyclopedia like American encyclopedia nga wala ko nadala karon but I will bring that later next na wala ko nadala, L'Oreal gihapon, pero lahi ang yung statement ganito sa iyang young student encyclopedia. No? Kaya nga naman, young student yan, para nila sa grade 3 o grade 4, ako nang ibasa. Dili rin para sa tanan, para ni sa grade 3 o grade 4 na para estudyante. So sa ato pa, brainwashing. Okay? So muna, arita sa kuan, arita sa iyang references, Bible, arita sa Bible, pinakauna Bible, no? Nangutan ako ganina, kay continuity man sa church, nangampun man ka nga ang Roman Catholic Church, maunang church sa kuan, una, si Jesus Christ sa diyang namatay siya, nagpadayon siya sa tututangan to, Acts chapter 2. Okay. Sa Acts chapter 2, yung gingon ganina, nga naay Rome, of course, naay Rome niya, chapter 2, verse number 10. Karon pangutahan na ba? Ang tanan bang diha ng appeal na taga-Rome, pangutahan na, lingtoo ba sila? Kung imong basa kung tananwa man ito, they were amazed. They are doubted. Ang ubang gani, yung gani, nakainom man sila. Pero nanuwa to, pero wala gislutan. Pero nganong gisulat ang Roman, letter to the Romans, yes, of course, Apostle Paul siya. Existido na po ang Roman Church before, asawala pa si Pablo. Makaiksunan, kung kabalo ka, kung nagbasa kag Bible sa Book of Acts, no? Sa Book of Acts, transition gikan sa si Pablo na save, Acts chapter 8 or 9, dayon pag-uma na gihimo siyang missionary because he is the apostle to the Gentiles. Si Pedro nag-open sa gospel, naman yang key, mag-open siya to the Jews, sa Pentecost, to the Gentiles, to the house of Cornelius. Now, si Pablo nakumbikto, naluwas, pagkahuman, gisent out sa mga apostolos asa padulong, naghimong missionaries journey. So sa iyang pag-missionary journey, sa iyang pag-journey mga kaigsunan ni Gala, mga kabisda,
mapaminaw mo, sa iyang pag-journey ngadto sa bisan asa mga lugar, mao tong mga tawhana nga nanga-save sa iyang ministry. Wala pa'y wala pa'y Romans, wala pa'y 1 Corinthians, kay Corinth pa na, Efeso, Philippians na, wala pa na sila, Acts pa na daan. Kung imong basaw ng Acts, mao tong mga lugar nga giadto ni Pablo. Pag adto ni Pablo, karon na priso na siya, di na siya kaadto mabita yung mga letter, kana Romans chapter 1, yung basahan ninyo diha, gusto ta kumana ninyo, gusto na di siya kaadto nga naman, kay na priso siya. That's the time na nakasulat siya. Sa iyang pagsulat, iyang i-exhort tong mga tawhanan na save. Kinsa nag-preach ato, siya. Kaya nga naman, siya magigikan dito, di man di pareha karon mga kaigsulat nga. Of course, siguro, maka-assume lang ka nga, katong lumaha mo, ito yung nag-form dito, di mo sila ka-form. Anong di man sila ka-form of church dito? Kaya wala sila pastor dito, wala sila usapod na mga kaigsunan. Nga kung mo-claim gani ka, nga tinuod mo nga church, dapat ang faith, practices, and message sa Biblia, sa mga tinuod iglesia, mausad sa inyo. Karon pangunta na dili siya mutubag niya nga bisag gamay di ba ko makiglalis unta mutubag unta siya kay continuity maghata kung unsa inyong gi-preach nga mao unta sad kung imong basahon ang Acts diha nagsugod sila gwali ang ilang giwali si Jesus Christ na matay gilubong na banhaw wala sila gwali tinuod nga relihiyon wala sila nagwali og Marian doctrine wala sila nagwali diha Objection, Mr. Moderator. Ang objection nasa atong roles nga di lang ito sa atong subject matter. So lahi naman ng iya kay wa gyud siya katandog bisan gamay nga dili si Kristo. Wa na siya ka-provide og kinsang tawharan nagtukod. So wala siya motandog sa akong tema. Hapit na naman na humad ng oras. So Mr. Moderator, palihog Mr. Moderator, pabalik ka sa tema nga ang tema namo tinukod ba ni Kristo o dili. So ang iya negative man siya, dapat i-prove na nga dili ni tinukod ni Kristo. Ang 20 minutes niya pamuhuman. So 10 minutes after pa. that one, maka-question mo kami. Dili ang objection anytime man. Sa rules of debate number 4. Basta mo wala na sa topic, anytime pwede ta mo object. So change the... Okay. Sa sector, big brothers and sisters. Asa magkuha talaga ng tubig, bro. Okay, stop na ko ang time basta ano na objection. Kami dito, kay kuha na. So, yung decision of dito. Magguba sa yung preposition. Di wala mo ko di mo ko magpabarog, manong pabarog mo ko kisay katukod, na maguba naman ko. Ikaw ang decision. Lahi na siya ng topic. Wala mo ko nag-touch of teaching, siguro mo ko nag-ingon nga continuity. Sa may papasabot. Kung matuod ko nga dili si Kristo. Mo kita imong ron. Rules na dili si Kristo. No. Dili na tinukod Sa ni Kristo. mga negative ko, mag-stop ko sa kanya mo mayang ipapresent. Dili kayo mo prove ko. Yung ko ang i-prove. Negative mo ko. So may ang i-present mo na kung gubon, dili kayo mo prove ko. Kasi gato ko nung sa tao. May magakuha ng problema. Pero ako na yan, zero nun niya. Okay. Ikaw rin yung decision. Okay. Sa mga kaikso na, gi-object na, Sige. i-object nga practice ko lang kahisgot ana ang ako mga kaigsoon na kinahanglan nga kung unsa tong giwali gi-practice sa Biblia dapat mausad imo kay ga-claim ko ka moingon day ka continuity niya moingon day ka niya lahi day nang imuha karon tunga naman mga kaigsoon nga okay pila ka minutes 8:42. mga kaigsoon ang iyang pangutana, tubago na lang ako daan, sige yung pagutanon tungo niya, kung dili si Kristo kinsa man. Tama tayo, abi nila, kanisa ka na nga pangutana, dugay, kay kung nakadungog ka na, abi nila, balido na pangutana ba? Now, ang Biblia, naghisgot o kaning church, naghisgot siya o gi-found ni Jesus Christ about the church, unsa na diha, unsa mga teachings and the practices nila, then I know na ako'y standard. Makabalo kung kinsay ka-found o dili anang Roman Catholic Church kinsang iglesia kung dili na mao sa Biblia bahala na ka
imo na problema nga naman ka diha. Problema rin ako kisay ka prove na wa man ko diha nga ako naibaw-an ako nga ang gitukod iglesia ni Kristo mao na ang gigikanan sa mga apostoles ug mao na nga mao na anhaan ako di ko problema day ko nga kisay ka tukod wala namang problema ho na nako nga imo na diha problema na nimo sa mga kaigsunan kana nga ako nakita nga dili gyud karon akong naguba iyahang mga ipabarog because number one ang iyang references tumba na daan dili na makaprohiba gyud kay kung prohiba pa na dapat mo tayong giingon ganina unanimously dapat unanimous tanan nga istorya same pero dili man so that means pilian nimo kung kinsa tong bias mo tay imong kwaon ikaduha sa Biblia wa sad siya nakapamatuod man ngano man una sa tanan wa man siya identical wala wa po siya ang iha gipang lukso-lukso nga mga verses like Romans mga ako nagiguba iyahang Acts iyaha about Paul existed na kuno na dili nga tinuod kay si Paul mo ay nagwali ni ana mo nang napriso siya iyang gisulatan Ephesus Church of Ephesus tanan unya una sa tanan ang Church ni Jesus Christ mga kaigsunan una na i-add sa Ginoo ang tanang mga saved sa Acts chapter 2 verse number 47 i-add sa Dios na ang kinsa tong mga luwas nga mawalihan sa mga apostol ma-add diha sa iglesia. So mo na mga kaigsunan ang tinuod na iglesia. So dili gina Roman Catholic Church bisag usaon mga kaigsunan og bali-bali na prophecy o pagpabarog niya. Dapat unta iyahang yung pakuanon nga unsa gyud ang iyahang natubag nako lang is katong nagpadayon. Of course nagpadayon imo nang iyahan nang gisaysay ganina nga nagtuo ta na. So dili kita ng mga 1800 1900 lang. So mo na akong trabaho next mga kaigsunan bubarog gyud na Matthew chapter 16-18, Matthew 28 and Ephesians chapter 3 verse 21 tanan mo barog na tanan nga ka naagi na siya di na mamagtang so wala ta nagkuha na so karon kay sa Biblia dili identical bisag usaon nimo kanay ilang wali practices and faith message samot dili pareha sa iglesia nga las Biblia references samot dili gyapon Excuse me, dinala imong barugan karon ng Bible Baptist Church. Mr. Moderator Dili pa. Next topic ko na siya. Next topic ko na siya. Sige. okay di lang natin 5:42. taas okay so nataas mo sa akong oras so Tagyod na. kung doon let's say sa atong tanawon tong mga gi-quote niya ganina gi-quote niya sa katong I think it's in Matthew na mahanaw daw ang templo sa Jerusalem wala na Christian center kaigsunan Matthew pa to siya gibasa niya pero sa diha na si Pablo nanay Roma nanay Philippians na dito ang mga churches but yet, naagihapon itong gitawag na to og Jerusalem. So, dili na siya mamala. Now, karon ang iglesia, kung imong tanawon, iyang ganyan, Universal Church, mukailap kuno siya. Catholis, mao na iyahang term sa Acts. No? Pero kung imong tanawon, according to debater sa nga ako si EYD, nga ang Catholis, a Catholic Church, the word Catholic is not an English word. Dili siya Greek. Ang Greek word niya na nagigawid niya is Catholis. Kung imong tanawon, kata, kung imo nang istadihan og maayo, ang word is Catholic. English is meaning universal. Objection, Mr. Moderator, wala gyud siya magtandog nga kining Roman Catholic Church dili tinukod ni Kristo dito sa mga term og wa na kay siya mo subay sa among tema. Si moderator iyahaning statement ganina akong gilista na about sa universal and Catholic word nga kinahanglan atong ipahibalo sa mga listeners na tarungon na to og tarungon na to og tan-aw ning mga klase ng mga word yang ginagamit kay muguba ra man moderator sa iyahang gi-present. Ito ang iyang isip.
Yes. Kay magbuot ang hayo pamutanan niya ang sa iyong desisyon. Okay. Thank you, Mr. Manolito. Ako nang gisulat kaning mga gipangsulti niya mga kaigsunan. So may tag universal kuno kay ingon sa ganina wala magplano og lokal lang. Kay kung lokal lang kuno di kuno mukailap pag gihapon na mao kita na lokal sa Ephesus, lokal sa Kuwan, siya kabalo sa lokal. Ang lokal mga kaigsunan gidumala na siya og usa lang ka church, which is kung usa ka tao, like gitawag siyang hierarchy. Pero kung imong tanawon, again, ako na sabning ipahibalo sa tanan, paguba gyapon ni sa position niya dili Catholic Church, because ang church sa iglesia, sa iglesia diri sa Biblia, dili hierarchy, wala gidumala og usa ka tao. Kung imong tanawon, mas daghan pag gidumala si Pablo, mas daghan pa siya gi-planted. Mr. Moderator, din about sa hierarchy sa sa pagdumala. So, palihog pabalik siya, Mr. Moderator, sa topic nga kining Katoliko dili ni tinukod ni Kristo. Kaya ako man na-probe sa akong 20 minutes. Mr. Moderator, kaya itong ikuha niya objection, dili lagi tinukod because sa ako ang giingon ganina, kung mapatuod kag Biblia, then kinahanglan kung unsa ang church sa Biblia, mao sa church nimo. So that's why ang imong pamaagi, Focus natin sa lugar. universal man siya. Mao may ang gislutan. Okay? So gislutan niya ganina universal. So meaning kung universal, pareha karon sa Church Roman Catholic Church, gidumala siya og pope sa kabuok. So that means kung mao na nga pamaagi, mao sa pamaagi sa church sa Biblia. Karon pangnatay ko diha verse sa Biblia nga ang tibuok iglesia lokal gidumala usa. Mao na yung problema niya. Ipakita niya na nako kay makita na nindot kay na makita niya na mga kaigsunan nga gidumala og usa ka tawo. Last 3 minutes. Kay una, guys, go na sa Council of Jerusalem, Acts chapter 5. Na ay Council number 2, Acts chapter 15. Kung imong tanaw mga kaigsunan, di gihapon dumala og usa ka tawo because James the pastor, siya mo ni-decide. Si Peter nga iyang gingon nga po nga maoy tinukod ni Kristo mga kaigsunan, wa gyud ta mo decide. So meaning sa council pa lang daan sa structural practices, faith and kaning message mga kaigsunan dili gayud identical. Kung unsa iyahang mga ginahimo karon dili identical diha, so ngano mo expect ba ka na mao na nga church nga lahi man diay na sa Bible. Okay? So karon sa referensya human ako sa Biblia, human ako mga kaigsunan adto ko sa pinakalas ng mga messages nga kinahanglan daw ako daw pamatud-an nga kung dili si Kristo or kinsa man kuno or dili kinahanglan kuno i-prove nako, dili na ko kinahanglan nga Last 2 minutes. ang ako wala karon nga moguba ko wala ko yang i-prove, wala ang ako kung unsay mga statement nimo, unsay mga ebidensya nimo ginagamit, ako nang gubaon kay ako lang i-investigate because nangita sa gusto maturon makaigsunan kay kung mapruibahan niya karon dili ko mapildi ko makaigsunan mo pirma ko dahil automatic makabautismo kay ugma dayon. Mo na ako ang sa diha kay ngano man tinuod na ugma mapruibahan niya. Pero mga kaigsunan wa isa kong saon sa referensya nga ihang isgutan wa gyud naka dili kabalog. Biblia samot di gyapon kabalog mga kaigsunan. Wala tao na wagtang ang church sa Roma. Sa Jerusalem, wala kay ngadto, wala pa na priso si Pablo, sige gid gihapon sa report. Unya actually kung imong kag Jerusalem Center, wa gihapon sila dumala sa mga churches, mga kaigsunan nga gitukod ni giplant ni Pablo, dili gihapon mo Last 1 minute. sa iya kay ang tema mga kaigsunan, resolve that the Catholic Church founded by Jesus Christ is Catholic Church according to the Bible and references. So kinahanglan sa Bible identical ka. Kinahanglan naagi kay kapareha diya nya iyang tumbagan na usa ra gyud.
Yan nagpadayon ko na maoro na siya mga kaigsunan. Bighapon kay mao man gid nay ato ang gibarugan nga magpadayon. Pero sa uban nga mga gipabarog niya, wa gyud lagi wa na 30 seconds. Kanya sa references, samot wala gihapon mga kaigsunan. Sa giba ang mga references since wala man sila na sayod kung unsa kun nahitabo didto, ipangitaan ako po sa mga libro ha kanang sources ko no kay na ako na sources unsa man amot ug makapakita ba siya niya na after sa aning nga mga aning nga tuwag karon mahuman ni mga kaigsunan. So dahil salamat sa 10 pagkuminaw. seconds. Kinahanglan una-una na to ang mga ebidensya atong investigate, scrutinize kung sakto ba, kasaligan ba ang mga ebidensya na iyang ipakita. Maraming salamat ug maayong gabi. Okay, so time. Time na siya ang 20 minutes nga destructive. Ikan ni Brother Ray and Fuentes sa negative. Okay, so arita sa kuan 15 minutos. minutes? Oh, 15 minutes. 15 minutes pa so. 15 Sige. minutes. 15 minutes for examination. Okay, unang pangutan na Mr. Fuentes. Uyon ka man nga ang iglesia dili gyud mahanaw. Kining Roman Church nga existido na sa panahon sa mga apostol, asa man ni ron? Roman Church nga existido na pwede mabalik no pwede tayo maka-request. Balik ko na ba? Ang question lang, kaya nakakuha ko sa premise. Ang akong premisa imong giuyunan nga ang simbahan mo exist gyud siya sa paglawig sa kasaysayan. Kining Roman Church nga gipadad-an ni Saint Paul sa iyang sulat nga letter to the Romans, asa naman diron nga church kay dili man mahanaw ka ang simbahan. Ang akong tubag, kung of course dili maging mawagtang, pero una kadaan sa Jerusalem, kung mayong kag dili mawagtang. Mr. Moderator, wala ko maghisgot og Jerusalem. Oh, tubag. Ang akong pangutana, objection Mr. Moderator, akong pangutana sa iya kanang Roman Church ba? Ako panahuman ako 1 minute. Anytime, pwede man to mo object. Ang may objection, ang 10 minutes summary. Pero anytime, pwede to mo object kung wala, mo haom sa tema. Ang answer ko sa imuha. Ha? Answer pa ko. Wa ko mo tanang Jerusalem. Ang pangutana ba, ang Roman Church? 1 minute ang answer. Mo kuan ka, niya ni kumara ang answer. Okay, Namatay roll. Matay 1 minute oh. Ya, uy, kalos ako ko yung objective mo nga sa imong mga tubag nga may klaro. Ayaw pag-komento, brother. Ang kuha na to is whether answer yes or no. Gapon. Yes or no kung asa na karon. Una, yes or no, of course. Dili man to yes or no. Ang ako ba, ang i-object ko niya sa akong tubag, which is what kung naman sa akong 1 minute. Na ba yung objection sa answer? Ang gikuha niya Nasa itong regulation number 4 anytime. Anyway, Pwede maka-object kung wala sa... continue. Asa ba? So ako pangutana, Mr. Baliko na ko, no? Kay may uyon ka man nga ang iglesia o simbahan di gyud ni mahanaw. Karong klaro man nga na ay Roman Church kining project sa Baptist sa giapilan ang letter to the Romans address man na sa Roman Church. So akong pangutana, asa naman na karon naapa ba na ron sa Roma o nawala na? Tubag. Ang churches, since mga tao siya, kung may tao sa Roma na saved and baptized, then that means naagi hapon, naa sa tibok kalibutan, tagsa-tagsa, naagi hapon until now, naagi na. So kung naa na, mao na akong pamatudan kisa na ang church, basta dili na siya Roman Catholic Church. Another question. Sunod nga pangutana. Sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma, mga bunga na, matod pa sa una 13, mga bunga na sa iyang pagpangalagad. Dahil maingon si Jesus nga inyong mga bunga, mulungtad yun. Ang pangutan na kay mulungtad man, so sa auto pang Roman Church, mulungtad. Ang pangutan na kining Roman Church karon sa Rome. Dili ba na mao ang Church of Rome nga mulungtad sukad pa sa panahon sa mga apostoles? Pangutana, dili ba mao? Klaro ang kuan, Brad Paul. Dili ba mao? Palag sa i-complete ko lang po yan. Kung kompleto naman ito, imo man lang ito bago ipaabot. 1 minute question. Answer, 1 minute.
pwede balik ang imong pangutana kay murag ugot. Kay miingon ka man, dili gubot akong pangutana. Di lang katubag. Ang Roman Church existido na sa time ni Paul. Bunga na siyang pagpangalagad. Tapos miingon si Jesus, ang inyong bunga, dili gyud ni mahanaw, mulungtad ni hangtod sa kanturan. Ang pangutana, kung dili ka mo admit nga kanang Roman Church karon naa sa Roma, dili na mao. Ang pangutana, pila ma iglesia ron nga naa sa Roma? Duha o usa? Okay, pila ang pangutana iglesia. Again, mga kaigsoon na nagala kabisda, ang pangutana pila ka iglesia, usa ra lagi ka iglesia kay usa ang lawas ni Kristo pero naay mga lokal. So kanang mga local churches, kay ang church tao man, kung naay tao nga mga believers ni Kristo diha sa Roma, sa Jerusalem, bisan nasa mga kaigsoon mountain church ni Jesus Christ. So dili mawagtang, nag-abot na tana, nag-agree na tana, pero kung mo exist man gani sila, kung naa na sila, mga kanang mga tawhana kay church man na, kung naa ang mga tao na ang church ni Kristo, di gyapon mawagtang. So, naa karon ang Roman Church sa Roma. Naa karon ang Roman Church. So, ang church mga kaigsunan, okay, naa karon, naa lagi kay Okay. naman ang church nga naa sa ang church mga tao. Kung na ang mga tao magpabili ng church, kay tao man ang church, kung bisan asa na, kung naay mamatay karon may kag-church sa Roma, kung imong pasabot church sa Roma, kung may kag-church sa Roma sa Biblia, kanang mga churches nga gisulatan ni Pablo, wala na, kapatay man na. Pero naay mipuli na. Okay. Naay mipuli bisan asa nga mga kuan, at least they are added to the church because of believing by the Lord Jesus Christ. So, uyon ka na nga ang Roman Church nga naa sa panahon sa Apostoles na gihapon aron sa Roma. Apo kinsa mo na sila? Nga naa sa Roma karon. Ako lang ang gitubagdaan diri na kinsa man na sila. They are believers in the Lord Jesus Christ. One of that is the Baptist Church nga ako ang pamatud-an next na tumpita. Naa bang Baptist Church sa Roma? Na ay Baptist sa Roma. Kinsa man sila? Asa ilang address? Oh, dili lang ako tubago nga address kay asud na wala na kuan ang address Mr. Moderator. Ngano mo ang address? Ako tanong ti ka address. So sa ato pa may uyon na sa Mr. Moderator nga na ang kanang Roman Church nga naa sa Bible di man na mahanaw. So naa ron nag-existido sa Roma, nakabase na sa Roma karon. Ang pangutana kay usa ka man ang iglesia nga naa sa Roma. Wala ko ingon nga nakabase. O akong objection talaga. Wa ko ingon nga nakabase, wala ko gi-quote niya pero yung wa ko ingon nga nakabase sa Roma. Ingon ko nga naay mga tao, mga asa sila na ako nasa Roma, na sa Roma. Di ako pangutana Mr. Moderator, ang Roma iya naman ni Giyonan. Nga kanang Roman Church nga naa sa Bible kay di man lagi mahanaw daw lagi ang simbahan. So nagpabilin nga naa siya karon sa Roma. Ang pangutana unsa man ang pundo ka karon nga naa sa Roma kanang Roman Church? Ako na nagitubag Mr. Moderator. Unsa lagi nga pundok nga Roman Church nga naaron sa Roma. Ako nag-iingon ganina, ang church is mga tao nga gituon ni Jesus Christ. Usa niya na ang Baptist diha nga naa gihapon sa Roma, bisan asa karon naay Baptist. Ako na pamatudan nimo na akong kuanon next na. Mr. Moderator, wala pa ko pangutanag Baptist kay Katolik lang mo topic karon. Ang pangutana unsa man na ron nga iglesia nga naa sa Roma. Matubagon ko ni harong mga Katolik di ay. Nga ako na unsa man di mo na gitubag di Baptist sa church na diha. So kanang Roman Church karon nga naa sa Roma nga among gipasakupan. Kay maingon man ka nga dili mahanaw ang iglesia. Ang pangutana kanang iglesia karon nga naa sa Roma. Kanus man nagsug? Nga Roman Catholic. Di man ka nga tinukod ni Kristo. Roman Catholic. Oh, tubag. Kanus ka nagsugod. I think dili ko maka pinpoint nga imong kag kanus gatukod, especially sa atong topic nga kinsay gatukod. At yung kagkanus-a, imo na ng problema, Brad Paul, ayaw ko kung nagkanus-a, kay wala na sa itong kanus-a na ito gitukod, kinsay gatukod, wala itong topic. Sunod. Mingon ka man ng iglesia naa sa tanang panahon. Sa ato pa nasayod siya sa dagan siya kasaysayan, dili ba?
nasayod siya sa iyang Ang iglesia matud nimo nga naa sa tanang panahon naglungtad kay wa mahanaw. Sa ato pa nasayod siya sa iyang history kay naaman siya sa tanang panahon. Tubag. para na po may nasayod siya. I don't think so nga siya mismo masayod siya, magpabilin siya ang iya ang ako ang Dios maguban kaniya, ang Dios may nasayod gayon. Pero may nasayod siya nga maglatas sa kapanahonan, wala may idea as a tao na kanusta sila, mas lang of course, ikul gani, ingin gani siya nga, karon is the end, the end is near, the end is at hand, mubalik ng Ginoo, kasi idea niya na, ang Diyos may nakawalo nga kanusta sila, kuhaon sa Diyos, kay mag-promise pa ng Diyos nga iyang balikon, iyang kuhaon, iyang iglesia. So, kasi kasayuran na kay kanang mga gipagsulatan. Mr. Moderator, ang akong pautan na klaro. Kaya ang iglesia nag-existido man sa tanang nga panahon, nasayod siya sa kasaysayan sa iyang iglesia. Ang pangutana, kining iglesia nga nagpadayon sa kasaysayan, sukad pa sa panahon sa apostoles, Katolika man. Ang pangutana, nganong nakaingon man sila Katolika? Tubag. Kasi nga, nganong nakaingon Nang nakaingon man sila nga Katolika ang tinuod ang iglesia. Tubag. Sa yung tubag, kaya nag-claim sila. Muna yung tubag. Simple. Dili ba tungod kay naa sila sa tanan nga mga yugto sa kapanahonan, mo nang nahibalo sila sa dagan sa ilang iglesia, tubag. Kung yung nahibalo sa yugto, na kay libro diha nga gibasa bayas, kabalo siya sa iyang libro nga bayas, ako sa dasa kay libro nga hinimo nga bayas because Baptist Church and also the Roman Catholic Church mo lang ay naglakas. So kana ang mga regarding niya nga references, nagdepende na sa references nga imong gamiton nga akong gibuhat ganina sa yun kayo. Sunod. Karon kung dili si Kristo Mr. Repentes ang nagtukod sa Katoliko, balidon ni nga pangutana, kinsa mang tawana? Dili ako ibalido. Dili na ko problema nga motubag kung kinsa kay dili na akong iglesia Brad Paul, ang akong angay hibaw-an ang iglesia nga gitukod ni Kristo, kanus ana tukod unsa iyang gitukod, pero kanang imong giingon imuha ang problema kay ikaw may naa diha. Sa ato pa di ni mo negar nga dili ni tinukod ni Kristo. Ako na ang ginigar nga dili tinukod ni Kristo because na ako'y reference, na ako'y standard nga mao ang naang Biblia nga makita nako kung unsa tong iglesyahan nga gitukod ni Kristo. Kung ako nakita nga dili mao ang Roman Catholic Church nganong kabalo ko kay na ako'y gibasihan nga dili. So bahala na siya kung sa iyang kuan basta ang gitukod ni Kristo na diri. Kung naayani mo claim na lahi diri, dili na siya tinuod. So kay naa makigibasihan nga pamatuod, pwede ba nga imong tanawon da sa imong pamatuod nga nag-ingon nga dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko? Sa ako nang giingon nga akong unang referensya ang Biblia sa faith practices and messages nga dili mo tubagon, lahi gani siya diha nga mao lang ako ang reference. Kung lahi ka diha di mo claim ka, so dili dili ka church ni Jesus Christ ang gitukod. Kinsa man ay gatukod diha, mahibalo pa kog sa dili, wa ko'y labot nimo kani akong gitan-aw kay kani maoy naay ebidensya from the Bible. Karon kay nag-ingon ka man nga ang iglesia dili mahanaw, naa siya sa tanang nga kasaysayan. Sa ato pa nahibalo siya sa dagan sa kasaysayan. Sa dihang ang iglesia sulat sa iyang kasaysayan karon, di ba dainin mo sa tuuhan nga naaman siya sa tanang yugto sa kasaysayan ko ba? Kinahanglan atong i-investigate. Nilang yun nga tuhuan, but kinahanglan i-investigate nato kay as I said, na ay ga-claim nga sila ang ginukod, na ay ga-claim daghan, but we need to investigate. Dili kay kung unsay gisulat niya. Of course, kung ako'y musulat og libro, di ko mingon nga dili ako. Kinahanglan musulat ko nga ako gyud. Pero kinahanglan atong tan-awon nga sa akong pagduba sa iyang mga references, klaro ug tataw nga naay mga biases unya dili gid siya unanimous because wala kay record niya na actually dili jud kayo continuous ang atong records sa libro kung libro atong basihan but ang Biblia nga magpamatuod nga lahi gayon ang messages, faith and practices, so that means dili siya mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Sunod. Sunod nga pangutana,
Kaya ang iglesia gitukod sa atong Ginoo nagpadayon man sa yugto sa kasaysayan. Kung doon ako'y mga sinulat sa iglesia nga may latas sa kasaysayan nga ang church gitawag nga Catholic o yun Last ba 3 o dili? minutes. Again, atong tan-awon, ilang yung uyunan dayon, investigate na to kay ebidensya man na siya ron, Paul. Mga audience, ebidensya man na siya atong tan-awon, atong tukion, atong studyhan, dili kay ingon nga imong dawaton nga way pag tuki-tuki kay daghan man taga matag utok sa Ginoo aron ta maka-investigate. Mga Sunod nga pangutana, kining giingon na Ignatius nga wherever Jesus Christ is, there is the Catholic Church. Kining Catholic Church din tinukod ni Kristo dili. according to his statement, there is the Catholic Church. Kung may mga tinukod din ni Kristo dili, wala man siya nag-ingon kung unsa ng iglesia ha. Wa po siya nag-ingon nga kinsa gatukod. So, naroon na niya, let's stick to the statement of 2 the man minutes itself, remaining. Ignatius, kung unsay iyahang isulat diha. Kay wa man siya nag-ingon diha, then dili ko makaingon nga tinukod ni Kristo or dili. Kay tao ra na siya nagsulat. Again, bound for mistake, but we need to investigate unsa na yung Kining giingon ni Ignatius nga kung asa si Kristo tuwa po na Iglesia Katolika, unsa man nga iglesia, tinukod ba ni o dili ni Kristo? Tubag. Ibalik na lang, gumana kong tubag. Same question, same answer. So dili tinukod ni Kristo. Kinsa may nagtukod ining giingon ni Ignatius sa Catholic Church? Di lagi ko nimo ang may pangutano kinsa na kay I stick with the writer itself. Dili ko maingon kinsa gatukod kung sa gatukod o kung sa nang gisulat niya diha kung naa diha or wala. I'll stick to diha kay mo may ang gisulat. Kung may conclude ka niya wa niya gisulat diha, but we need to investigate. Dili kay mo ingon ko kinsa gatukod na sa abot ang niya kinsa iyang gisulat diha na may gitukod wala. Kung wala ayo kun kung unsa ina diha atong tanawon kung mao ba na dayon ato ading investigate to ana to kung makikita ka o 1 minute dili remaining. kay may kinsa gatukod ambot niya. So natin 1 minute, tubagon lang niya, bakit maapsa sa kotan na. So kining gisulat ni Ignatius nga Catholic Church, miingon siya nga dili ni tinukod ni Kristo. Kung dili tinukod ni Kristo, kinsa lagi nagtukod din eh? Mas moderator, wajib ko Ang, nga dili ang tinukod. resulta niya ganina, investigate. Sa ato pa, dili siya mo yung dinukod o dinukod. So, let us honor no sa iyang answer. 25 seconds. Di na matubag eh, 1 minute piso, 1 minute answer. Okay. Ikulo sa lang sa imam bro, 10 minutes. Okay, so areta sa rebuttal. 10 minutes rebuttal, mga brothers and sisters. So dagha kayong mga comment rin yan ako mapilugbasa. No objection na siya. Ang kining kuan rebuttal. Pastor, naka-istorya? Pastor. Yeah, okay. Ang akong kuan ba, may pangutanan to ka kaning proposition number 2 dili din karon. Hindi, So next pa. Sorry. Next Tuesday pa. Sige, rebuttal time na ta. Sige, rebuttal time, 10 minutes. Una si Brother Ray. Sige. Okay, salamat kayo sa mga pangutanan. Sa mga pangutanan, mga reaksyonan, but atong inumduman yun, nga usahay, na mga mga pangutanan na leading or misleading and then indoctrinal questions that we need to ato sa tanawon. No? For example, tagaan na lang tamo that when you listen to the questions, kinahanglan yung tanawon. Like, for example, buutan kay kagabana, kunya kaning pangutanon ka na lingundang na baka o kulata sa imong asawa. So, kana nga pangutanon mga kaigsunan, o imong kag yes or no, nang ulata jud ka. So that means mga kaigsunan, ang mga pangutana usahay leading or misleading, we need to check. So salamat kayo sa mga pangutana, and then karon is ang last ng 10 minutes. So ako lang
murag hapit na ganina, murag gid ako og guba ganina nga ipamatuod murag karon murag ibalik na lang ako murag guba nga plaka ini kay wala tay lain as a negative speaker. I have to negate the presentation of the affirmative side, mga kaigsunan. So, una sa tanan, bali na sa alito sa Biblia. So, kinanglan, una sa tanan atong pagtanawon gayon nga ang iglesia sa mga pangutana ganina, ibalik-balik pag yun, nga kinsa maning mga tawhana, naakabani sila. Of course, ang mga tao nagisulatan sa Bible, these people nagi-address ni Paul, of course, wala na to sila. Nanay ni Puli gihapon kay ang church di man maputol, so naay ni Puli sila naagihapoy wala magbase but bisan asa mga lugar since Catholic means universal but throughout may gigamit sa Bible, that means may kalap, may hatag sa because mao man ay promise sa Ginoo. Acts chapter 1 verse number 8. And you shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and you shall be my witnesses both in Jerusalem. Both in Jerusalem guna di ginaingon nga Jerusalem first and mawagtag na moban na sa Roma, no, both in Jerusalem and also Judea, Samaria, and unto the uttermost parts of the earth. So kinsa mo to mga to unsa mo to iglesia? So katong nga mga disipulo, apostol na mga disipulo mao na tong nidaghan mga kaigsunan hantod karon nga panahon. So, sabi niya ang ato ang pagatan-awon una sa tanan sa Biblia, atong tan-awon gyud. So, muklilim mo lang manggamit na ang ato ang church, mao ang church nga gitukod ni Kristo, klaro man kay kaning Biblia infallible, inerrant, dili mo kung mistake kay pulong sa Ginoo una sa tanan mapamatud-an nimo na identical ang imong church sa church sa gitukod ni Jesus Christ. Una nga ako iguba ganina, hierarchical ba ang church ni Jesus Christ? Kanus ako nga naay dumala una sa tanan. Peter is the first pope according to RCC. Kanus ang nanitabo nga gi-practice ni Peter ang iyang pagka-first pope. Sa mga council, wala siya. Nga hindi decision. Ang hindi decision, si James. Siya may gi-honor. Karon si Pablo, iyang diretso og kaning blame si Pedro, iyang kasab-an. Amot na ba'y Katoliko karon mga saba sa ko kung masayok nga imong nangungon yun, nga imong kasab-ag maayo ba? Unya, imong tanawon mga kaigsunan nga dili hierarchical but local mga kaigsunan. Ano mang local man kay ang buot pasabot sa local dili mo katap. Ang local is self-governance, self-propagating, and self-governing. Meaning, ang iyahang pagpamalaod, ang iyang pagpadagan, local siya. Pero ang iyang doktrina, usara, parihara sila o mga doktrina, but na mga preferences, bahala na because ang preferences. Sa Bible, ang preference diri sa Corinthians and Ephesians, may na lain man sila. So that's why daan yung mga sulata to para mahimo ni siya nga mga Kristohano mag-uusa siya. Now, the true church is officiated and governed according to 1 Timothy chapter 3 verse diha makita nimo, governed by pastor or bishop, overseer, shepherd, and then deacons. But if you read Ephesians chapter 4 verse number 11, na dihang apostle, evangelist, teachers, and pastors. Kanya karon kay qualification sa pastor mga kaigsunan must be a husband of one wife man. Kanya naabay wala man sila yung ana because the Bible says, Paul said, how can he govern the church if he doesn't know how to govern his own family? Nadako kayo nagsampa na. Kumayong ka nga kami, niya ang imong pamalaod, pamaagi lahi di ay, how can you govern a church na ikaw ang magagani na ka-govern sa imuha? That's why, ang qualifications, because the 1 Timothy Titus, pastoral letter na,
para ma-guidean sila on saan, because this Titus and Timothy, they are the elder, they are the pastor of the church in Ephesus and also in Corinth. Sila may nagdumala. And there are elders. And in fact, Peter says in sa iyang letter sa Peter, yun siya, ako sa ka-elder sad. So that means, pareha kong elder ninyo, pareha mga elder, isaludan ang elder, kahura ang elder, kaya ako, elder sa ko. Wasingingon po, wasingingon nga ako'y nagdumala ninyo, wasingingon, hasta si Pablo, wala ingon, hasta mga apostoles, wala may kuha niya, because the church of God is local, mga kaigsunan. Now, the universal is in the church, of course. Nga naman, usara man ang church ni Jesus Christ. Pero ang ilang pamaagi, ang ilang pag-govern, ang ilang pagkuhan tagsa-tagsa na. Si Pablo gani, mayong gani siya, musulat ko ninyo, dili gid na siya, dili gani commandment. Mayong gani siya, uban siya, kaya nga naman, igo lang siya nag-suggest sa mga churches ng manibuhaton. So wala siyang ingon nga, ako'y magbuot ninyo, kaya ako'y nagkuhan ninyo, o si Peter may magbuot ninyo, wala magkaigsunan, dili hierarchical. Number 2, sa Bible, imong tan-awon that the message, the practices, and even the doctrines and practices mga kaigsunan, layo ang mga kaigsunan. Dili gid ko kumbinsa ka mo kaghiyo, mura gid ko kabatay sa inyo mga layo ra mga kayo, bisag kung saan ako tandi ba? Ang ayana nimo murag i-match nimo, di man gid siya matandi mga kaigsunan, bisag kung saan from the Bible, dili matandi, dili pareha, o practices, identity, dili pareha. So, dili siya mga kaigsunan. Let's go back to references. Again, ako balik ko ng references. Sa reference nga yung gigamit ganila, nakahisgot na gid siya unanimously. Kung unanimous, that means tanan nga statement pareha. Tanan nga statement nag-conclude o same conclusion, which is not in other encyclopedia. Ganong mo ingani man sila mga updated encyclopedia. 2:45 minutes. Ganong ang mga updated nga encyclopedia, ngano man nga dili man gid sila mosulti o pareha sa gisulti ni Grolier gyud nga dogmatically nga mayngon gyud founded by Jesus. Yan di man siya mana. Because kung mas cross-examine siya, tingnan siya ganong kabaho man ka, asan magag sources, di man siya kapakita anak. Nya di man siya katubagan na, kung siya nabuhi ba siya dito, wala. Kung unsay sources niya, sakto to ya. Kung unsay sources mo ay gisulat, niya may sources. So, igo na lang siya ngayon, RCC teaches. RCC traces. O, siya mo nag-trace, siya mo nag-claim. So, meaning, ang mga encyclopedia, igo lang niya of nagani Baptist also traces the origin. Ano man, if may claim, kung unsay claim, mo ito yung isulat. 2 minutes. This is my truth. Kaya maurang may iyahang na pamatudan. So mga kaigsunan, from the references, dili gihapon makuha na to because mayong ganita sakto, tinuod, maog yun. Then, kinahanglan uniform. Kinahanglan maog yun nga statement. Na dogmatic yun pag-ingon. RCC is founded by Jesus Christ. Through references, naghatag references, mga naunta. Pero pila lang gaingon ni duha. Pero ang tanan ko na kung imo yung tanawon, Gloria Lacoros, Walter Jackson. Huwag mo tanawon kinsa siya, Katoliko. Kaya mo itatawang mga kaigsunan, kinsa na siya. So kung Katoliko ko, o bisag ako, Baptist, naman ko yung libro ay pakita ni mga Baptist. So mo-claim ko go. Pero ang makapamatuod yun na nauna sa tanan, Biblia pa. Inerrant, infallible, kung unsa tong naa sa Biblia, gisunod, kung kinsa gasunod ganit diha, so meaning makaingon kita, mao ginigitukod ni Kristo, kay mao may gapabilin sa iyang doctrines, practices, and all, mao man. So na ay identity niya, kung imong tanawon, di rin bagid makita sa uban. Pero sa baptismo kay John, makita nimo ang pari-pariha gid siya. Isag atong tanawon, anyway, ato lang tanawon next 50 seconds remaining. So, tanawon mga kaigsunan nato na mapatud-an nato sunod kung identical ba ang Baptist sa church na gitukod ni Kristo. Sa mga references, makita kayo makagamit ng references nga encyclopedia, but we can use our references like books lang at ay libro. But salamat kayo mga kaigsunan sa inyong panahon, pagpaminaw, 30 seconds. mo. Ha? 30 seconds. Oh, 30 seconds. Pag-investigate yun mga kaigsunan from the Bible na ang Biblia, inerrant, infallible, Word of God, atong tanawon, susiho na to, kung ka na imong iglesia, pariha sa gitudlo, gipractice sa imong iglesia ron,
references ato gyapon tanawon because kinahanglan makaigsunan nga kita masayod tinuod ba gyud kasaligan ba gyud na ng mga references nga ilang gipakita sa ato nya diha 5 kung seconds. makutro na prueba na to of course diha ta. Salamat kay makaigsunan sa inyong pagpaminaw o dalan ng Diyos. Time. Okay, so arito sa kwan. Motoy rebuttal mga brothers and sisters sa negative side. Aray na po sa affirmative. Okay, brother, Pastor Johnny, kay Solte. Mga to si Brother Ray Fuentes sa Baptist Church, ang iyang negative side. Ari paminaw na to ang side sa pangisyon si Brother Paul. Okay, salamat kayo no so dinhita sa atong summary. So, wala gyud naguba ni Mr. Fuentes kay bisan siya ang iyang argument at klaro man gyud nga wa man gyud mahanaw ang simbahan. Dayon kay existido man ang Roman Church nga naa sa Rome, motong di bitaw sa katubag kung asa naroon nga simbahan. Ang iya, pwede ka abroad. So kung mawali kita o mutudlo nga wala mahanaw ang Roman Church sa 1st century, makatarungan nun ang pagpagutan na asa na siya karon sa 2019. Kanang Church, Roman Catholic Church nga naa sa Rome, muna siya ang nagapadayon na iglesia sukad pa ni atong unang siglo. Kay maingon man si Jesus, nadilig yun mahanaw ang iyang siman, kay muubang siya. Maingon siya nga naman kuno nga ang Katoliko man kanang giingon niya nga author sa Grolier Katoliko man kuno. Kinsa pa man di ay ang mas labaw katuuhan nga mosulti. Kaya ang simbahan na aman naglata sa kasaysayan, nahibaw siya sa kasaysayan sa iyang simbahan. Ang imong inahan, kay ikaw man na, imo man ng anak, for example, imong anak, ikaw ang inahan, ikaw ang nahibalo, sukat sa pagkahimugso sa imong bata, hantod na bida ko, ikaw man ang ginikanan. So kung ang Iglesia Katolika, Iglesia sa Roma, existido ni atong unang siglo, dili mahanaw, nang conclude kita na kanang Church of Rome, kanang Roman Catholic Church kanang naa sa Roma, mauna siya ang walay bugto nga kutay sa iyang kasaysayan sa iglesia nga nagsukad pa niadto sa unang siglo kay di man ka mahanaw ang simbahan og siya ang nahibaw sa kasaysayan sa iyang simbahan. Manang kun ang Katoliko moingon na kami ang true church, kami tong tuag yung nagsukad, relevant. Nga man sila man ang naglawig sa kasaysayan na iglesia. Mo kini ang Catholic. Dahil di siya motoo. Akong basahon ang sinulat ni Stephen Harmon. Kinsa man na siya? Stephen R. Harmon is Associate Professor of Christian Theology at Campbell University Divinity School in North Carolina, USA. He is Vice Chair of the Doctrine and Interchurch Cooperation Commission of the Baptist World Alliance. Baptist niya siya nga theologian. Unsa may iyang sulat din sa iyang libro. Sa pahina 1 mo kinato mabasa. Gikot niya ang statement ni Judge Willis. Kinsa man ni si Judge Willis? Judge Willis, President, Baptist Union of Great Britain and Ireland, address of welcome to the First Baptist World Congress in London, 1905. Nagtigom ang tibuok, makabaptisan sa tibuok kakalibutan. Dayon ang presidente sa Baptist, mao mihatag sa iyang address o welcome. Unsa may iyang gisulti iyang statement. We believe and
our fathers have believed in the Holy Catholic Church. The Church of Rome is right in affirming that the Church of Christ is Catholic. Matod ni Judge Willis, presidente sa mga Baptist sa tibuok kalibutan, mingon siya, we believe and our fathers have believed in the Holy Catholic Church. Mituo sila sa Holy Catholic Church. Ang mga Baptist during sa ilang World Congress. We believe. Dayon ang singgit ni Brad Ray, I don't believe. Kung sa man na siya nga Baptist, Baptist ni nga supakiro o Baptist ni nga mopahiuyon sa ilang statement. Sa ato ba, ni-believe ang mga Baptist sa Holy Catholic Church? Ano mo supak-supak mga karon? Nga ang Catholic Church sinukod ni Kristo nga mito o manggani mo Catholic Church? Ngayon, ang iyang pagnegar ko nga dili tinukod kay ang nag-state ko no, Katoliko. Natural. Mas katuuhan ko ng Katoliko musulti kay iglesia nagpadayon sa walay bukto na hibaw siya sa kasaysayan. Imo din pasulti nila Katoliko. Unsa may kabangkagan nila sa history sa Katoliko. Dapat mas dito ka mo tuo sa Katoliko nga statement. Pero wa ko magdalag Katoliko nga libro aron imong i-present kay munigar ka na o Katoliko man na. Pero kadtunta ang mas labing katuuhan. Ang imong ginikanan siya ang nahibalo sa sukat sa imong pagkahimog so ato ka nagdako dito di ka mangutana sa Kabuhol kinsa na si Rosby kinsa na si Brad Edwin Ibareta. Dito'y kasi ang nanay ang pangutana. Kung imong pangutana ng imong iyang nanay, bias ba ang iyang nanay? Kung mga itag informasyon sa pagkatao ni Brother Edwin, dili. Kaya siyang nahibaw sa iyang history. So, ang simbahang Katoliko, ang Roman Church, na existido na sa 1st century, wa man ay pagkano, may uyon ka naman. At least 50%, isuod ka na sa argumento, nasuod ka na sa laang. Mga bitang nangutana ko kanino karong 2019 naman ta. Kanang Roman Church, kung dili ni mao ang tinukod ni Kristo, kinsa may nagtukod ni ini, di magkatubag. Naon di ka katubag, wa mong kadito. Di ka katubag. Pero wala gyud mga tao sa pagkakaron nga moingon nga di ni tinukod ni Kristo. Ang simbahang Katoliko nagprueba nga kami ang tinukod. Nga naman kami gud ang iglesia naglawig sa kasaysayan, di kami ang nahibaw sa among history. Oo. Mo na nga akong gipangbasa, ingon sa nga Katoliko ng author. Di man Katolikong author lang eh. Uy mo ning basahon, at least doon na kining the book of religion, at least doon ay 9 ka mga contributors. Di man na sila Katoliko. Ang uban, Baptist, mga Jew, di man na sila Katoliko. Last 3 minutes. Nga nung nahibaw man sila ng Katoliko, maugod ang tinukod ni Kristo. Ha? Kung mo niya akong basahon, di ka matuo. Kay wala sila basis. Kung dito ta sa naibasihan, ang Katoliko na ang siya kay siya may naglamig. Tapos dito ang takamutuo nga dokumento. Pero wa ko mo gamit kay imo na pa sa Katoliko lagi mo. Pero mauntan ang tinuod yung dokumento ang i-present. Kay siya man ang naglawig sa kasaysayan. Mo nang dili gyud mo ingon ang kasaysayan na sa first 1,000 years, all Christians were members of the Catholic Church. Mo gyud na i-state, di gyud pwede mo ingon ng historya nga all Christians for the first 1,000 years were members of the Baptist Church. Di gyud na pwede isulat diha. Di gyud nga naman wala man nag-exist ang Baptist. Ang Catholic Church man ang nag-exist. Sa to sa first 100 years, Katoliko nga iglesia ang naglungtad. 2 minutes, 1 minute. Okay, ang naglungtad naman sa first 1,000 years, ang additional
Pag 2000 naman ta, di man siya mawala o mahanaw. Di, real na, dito, relevant ang yan state, kaya sabihin na hibalo. Muna, kung mo ingon may nga kaming tinuod, katuuhan me. Kaya naglawig mami sa history. Dayon, kanang giingon da sa mga libro, ingon mo Katoliko, usa may sayupan na nga sila may nahibalo sila history. Yung makamay na, saan man nila nga pagkahibaw man sila dito. Uy, ikaw nag-ingon na nga. Nag-ingon ba kaming siya man magpadayon? Nag-ingon ba siya man magpadayon doon sa wali katapusan? Tapos maingon siya nga kung nahibalo. Yung sa man analyze ni Mr. Ray ang iyang statement na naman ang Katoliko, ingon nga ni Ignacio nga, kung asar, kung diin si Kristo anao sa ang Iglesia Katolika, na naman to dito. Oh, tayo na ng Roman Church. 1 minute remaining. Mo na nga, Mr. Ray, pasaylo ako sa imong pagguba, nga wag ka kaguba, napakyas ka. Imong gisaway si Mr. Claro, gaway Claro. Pero ikaw mas dako pamanday, gaway Claro. Ni matubag ako mapangutana. Nga naman, dili ka katudlog tao. Walay bisan kinsang istoryano nga makinadmanon sa kalibutan nga pwedeng itudlo niya nga ang Katoliko di ni tinukod ni Kristo. Angay nga tubagon ng pangutanaha kay ang mga pundok sa kalibutan bisan gagmay nga mga asosasyon. Bisan ka na mga 20 seconds. doon na yung taong nagtukod. Kita na ba hinuon di katudlo yung pinakadako nga pundok sa kalibutan nga di na hinuon takatudlog taong nagtukod pagka wala to gamitan nga tong ulo ba? Makatudlo ang tatag tao kundi pa na tinukod ni 5 Kristo. seconds. Pero akong di pa matudan, na Iglesia Katolika tinukod ni Kristo, sumala sa ebidensya. Nagkasalamat o mayong gabi sa inyong pagpaminda o kutanan. Okay, Pastor, na kay Castoria. Okay. Salamat ng sa Diyos. So doon na kayo pangutan na both side. Mauto siya mga brothers and sisters ang debate nila. Resolved that the Catholic Church founded by Christ is the Roman Catholic Church according to the Bible and references. So kamo ni timbang-timbang ato mga brothers and sisters asag yun. So Pastor, basig na kay mga pangutan na or si Brother Rosby or kita. Okay, sige. Kamusta? Tayo na itong tanong. Ako lang, saan ka? Ako kay Sige. Open forum namin. Sige, forum tag. Sa Mateo 24. So, ano itagda ni Jesus Christ mismo sa bakba ni gikan sa atong Ginoong Hesus. Mateo 24. Nagawa ko ang da. Hina sa Mateo 24. Pasal ko ito. 24, Na rin. 5, for many will come in my name. Atong ganon sa 3. Okay, now as he sat on the Mount of Olives, the disciples came to him privately saying, "Tell us, when will these things be, and what will be the sign of your coming and of the end of the age?" And Jesus answered and said to them, "Take heed that no one deceives you, for many will come in my name, saying, I am Christ, and will deceive many." 5. Then many false prophets will rise up and deceive many. And then 24, for false Christ and false prophets will arise and show great signs and wonders, so as to deceive, is, if possible, even the elect. Ang pumunta na ini na raise ni question ni Jesus Christ before the Catholic. I think Catholic was founded or open on as based on history, 3rd century. 3rd century.
So, this first century, panahon ni Jesus Christ, nag-mention na siya og mga pagbantay ng mga false prophets. Now, after na, ano nga ang mga religion, like Islam, Buddha, kanya ang karon even sa panahon natin karon na ni mga lain-lain mga religion. So, kanya solution Sa pangutanan nimo. is the Catholic Church Kasuman ang mana. no? Ang tubag dili sa imong giingon gani sa imong premise ka ganina nga 3rd century lang ika 300 years na ang Katoliko. Pwede mo magdebate ni Mr. Kay dili sa ilang Baptist nga libro Church History. So may ilang giingon din page 51. Novatian left the Roman Catholic Church. Si Novatian mibiya sa Roman Catholic Church. Tato pa, sawa pa mibiya si Novatian na Catholic Church. Kay mao man ni ang iglesia nga iyang gibiyaan. Ang pangutan kanus man ni nagsugod ning Novatianism. The beginning of Novatianism is year 200. Sato pa, kung si Novatian may biya sa Katoliko sa year 200, tato existido ng Roman Catholic Church sa year 200. So, wala uniform ang inyong matubag. Wala uniform ka. Ikaw, mayroong 300. Sa ila, year 200, na ang Catholic Church may biya na si Novatian. So, existido ng Catholic Church. Kung sa may biyaan niya, wa pa dito na-exist. Year 200, naman. Dayon, sa atong gibasa sa Bible, kanang letter to the Romans, gi-address ni Paul sa Roman Church. Tato pa na Roman Church, ang simba di manimahanaw. So sa ato pa, bisa namatay itong recipient ato nga letter, ingon man si Kristo nga magpadayon man, kay mamunga man. Dili maging maputol, kay ingon pa sa Acts chapter 2 verse 47, and the Lord added to the church daily such as should be saved. Gidugangan man kada adlaw og mga tao, isa na nga matay ito, nagpadayon ang mga tao. Karon sa 2019, asa man to? Wa may laing Roman Church karon sa Roma, kana naman Roman Catholic Church. Kay kung maingon ka nga di na mao, asa man da itong Roman Church kadi pod mahanaw? Naduha na ron ang Roman Church sa Roma. Dili man mo. Isa naman sa nagpapilagay, maura man na siya ang makatrace ngadto sa 1st century. Mana kung kami, katuuhan mi nga moingon na kami ang true church na naglawig sa history, kami ang makatrace. So, ako so pag-atong traces, the history na trace. Kami mga makatrace, kaya kami man ang naglungtad. Latas sa kasaysayan, alang-alang ang Baptist ang moingon na di ko na sila kasulti. Huwag man sila dito. First 1,000 years, all Christians were members of the Catholic Church. Na isa lang ka church ang ilang ipasakupan. O mo ng Catholic Church. O kung may Baptist ito. Tapos maingon na ka nga, tuan na mo dito ang mga Baptist, sila po ang true church. Isa lang yun ang tinuod na simbahan na mauning Catholic Church o wala man na i-deny sa mga Baptist, mituo man sila na sakto yun ang Church of Rome. Nga ang true Church of Christ is Catholic. Munang we believe in the Holy Catholic Church. Kaya gusto man po sila mo appeal nga atong Holy Catholic Church. Kita nyo si Claro, gusto nga siya mo dikit sa Catholic para mag-abot siya dito. Ang Catholic Church mag-Catholic ba? Kisa na sa So mao na akong tumbag Roman nebro existido na ang Roman Catholic Church. Sa panahon sa Apostoles, tuan na sila sa Roma. O wa gid na sila mahanaw hangtod karon ug mao na ang Roman Catholic Church existido karon sa Rome. December na siya nga church. Pwede, nakikipota na. Dili maigo diha sa Mateo 24. Okay, brother. Nagpunta na kong brother Fuentes ay
to answer your question? I have a simple question, Brother Fuentes. Matod pa nga, ang butang, dili mulungtad, o dili matukod kung walay nagtukod. Kaya matod pa diya sa Isaiah 41:4, nag-ingon man nga, ang Diyos ang nagbuot sa dagan sa kasaysayan, buot pasabot dahil nga ang kasaysayan, nagdagan na dahil sa mga katuwigan. So ang akong pangutana karon, Brother Fuentes, nga, kay wa mo kami ingon ganila nga matod pa sa kasaysayan nga gipaprubahan sa mga dagkong nga kasaysayan nga ang Catholic Church founded by Christ. No. Kasaysayan mo mga brother encyclopedia. Pero akong hangin mo ko nga pangutana, pwede ba mo ka lang kung makahatag og referensya sa kasaysayan nga dili po si Kristo ang nagtukod sa simbahang Katoliko. At kung makamamatuod ka na kung dili po si Kristo ang nagtukod sa simbahang Katoliko, balik kong baptist. Di ka na kung born again pastor missionary. Pero gusto ko, ang matuod mo na ko nga, dili si Kristo ang nagtukod sa simbahang Katoliko, diya sa referensya sa kasaysayan, diya. Uyon ko sa ima. Kung imong nauna sa imong question pa lang daan ba, nga, musulat ka libro, mutana ka encyclopedia or libro lang? Dili kasaysayan. Libro. So akong standard reference mga nung gipangayon ko din mo kay. Kana magong word nimo nga standard reference. Kana gyud may standard reference lagi sa ako nang sa mong debate kanina, ako nang ikuan kanina. Kinahanglan may kag standard. Gihimo rin ang kanos ang gihimo ang encyclopedia nga textbook. Gihimo siyang textbook nga sa tanan mao ni gamit og standard. Kanos ang gihimo? So Kisa gihimo na. sama sa mong giyong gayon, mo ito mong gisulti gina si Dili kanos gihimong textbook kaya ang textbook standard mo na ini mao ni gamiton sa tanang mga grado mabos na grado mao ni standard. So kanos na himong textbook ang Di encyclopedia? akong pangutangan mo, well lang, simple lang kayo. Nga, Mo ni kubag na ko ha. oh, Tayo mo pangutana pa lang daan, ano mo sulat man ko nga si Kristo dili. Gusto mo lang so niwen, na ka nga, di juga kahatag nga, dili si Kristo ang nagtukod simbahang Katoliko. Kung tubagon di ka kay dili debate. Di, pangutangan lang, wala hindi kuhanin mo nga. Tagain ako pangalan, nga, kinsa, hindi mo pwede mahimo nga, kalapalitan ng born again, di pinanuwi ba? Okay, mahipawan man nimo. Kasi mo nagtukod yun. Oh, Okay ha, ingan ha. ay, isa ang pangutangan sa mga Tubag ko pwede ako tubag or humana sa daan gimuminaw ko humana. Ang ako lang hangyo galing mugod nga. Kuan galing. Tagay lang ko nga pangalan na ba kinsang tawhana o kalos ang tuiga gitukod ang simbahang Katoliko. Okay. Posible nagway nagtungod. Mo pwede mo tubag. Pagkada kong di malas. Una sa tala, wala na ako mo ngayon ba? Kung wala gani siya kasulat o kaning dogmatically nga si Kristo gatukod, siya mismo, pwede nimo pangutanon siya. Si Wikipedia o si Britannica, pwede nimo ingnon. Ganun di ba makasulat kinsa? Hingan na tiga ganila, kung ibasa ng mga updated nga encyclopedia, hingan sila nga ilang lang isulat kung sa claim. Na naman, di man sila makapamatuod. Di kaya sila kapamatuod si Kristo. Kinsa, imo pa kung pangutanon, kung hindi si Kristo, kinsa, di na problema na po unas tanan. Ikaduha, nano makakita man ko o kaning reference na moingon nga dili si Kristo. Nga mamagay sila kabalo, kung sige tukod ni Kristo. Mamagay sila umapos si kabalo. Ang ilang state lang, RCC claims that they trace their origin. They teach us that they came from Jesus Christ. Mo ilang isulat because mo na ilang hibawan. So dili ko makaingon mo kinsa na tawa pero mangita kag libro dili may kag standard difference siguro imong standard difference encyclopedia standard difference pero giana na ninyo ba as if they mga kuan standard difference encyclopedia giana ninyo. Murag mao na ni siya nga wala na ni kuan nga ba daghang kuan na. Pero ang ako kuan mo say libro lang, kung libro lang na libro. Ikadang pumunta na. Ayaw pa naman. Oh. Dagha mga libro pero dili encyclopedia. Di lagi ko makahatag, makahatag man ko, wa man kay siya kahatag Ay, ang encyclopedia. Ikadang pumunta ng Brother Fuentes. Sige, wala na. Ikadwa. Ay na, kon.
Ito bang gikot ni Brother Paul ganina nga about sa kuhan kaning Ignacio. sisayan magyapon dili. Kato. About sa Baptist ba? Mhm. Baptist nga, presidente sa Baptist nga. Okay. Ingon sila na Nilot na pa ako nga ang kaning ang Catholic Church iuyon na lang nga si Kristo bilang nagtukod. Uyon ba katod eh? Ang iyang statement ganina, Catholic Church, ako pangutana, Eh, Roman Catholic Church. Uyon ba ka di? Ha? Dili ko yun nga kung Roman Catholic Church. May Catholic Church kay ang Catholic Universal na yung mga Baptist nagtuog Universal Church. Catholic Universal. Dili Roman, ingon tayo Roman. Mutana ko rin mo, ingon siya Roman Catholic Church. Ingon siya o ingon siya Catholic. So lahi Example, Ignatius, ingon siya, where there is Jesus Brad, Christ. ako man to source, Kunyara. i-affirm nila na ang Church of Rome. Siya, kay siya may namutana ng Paul. So, ikaw siya, nag-anong chance. Ngayon, una si Ignatius, ingon siya, where there is Jesus Christ, there is the Catholic Church. Pamutana, Roman Catholic Church yung ingon or Catholic Church Universal? Catholic Church. Catholic Church. Catholic Church. Does that mean Roman Catholic Church or Universal Church? Pero ang Catholic Church universal man po na. Universal lagi sa inyo. Pero ang pasabot ni Ignatius pa, kinsa iyang isulat? Catholic Roman Catholic Church or Catholic Church lang iyang isulat? Iyang source. Tungod kay yung presidente mo si Baptist mo inaingon na to. Okay, balik ta sa Presidente sa Baptist. Balik ta. Presidente sa Baptist. Ingon siya, Roman Catholic Church. O ingon siya, o sige ingon. Ang yun na, we believe In? the Holy Catholic Church. Okay. And the Church of Rome is right in affirming Yes, of course. that the Church of Christ is Catholic. Kinsa mag-ingon ang i-affirm sa Catholic Church ba? Kinsa mag-i-affirm sa Catholic Church kinsa man ang i-affirm sa Roman Catholic Church Kaya lang, namatahan ko ni mo Nga. sa statement na Labrador. church nga universal ang ilan man mismo nga church. The church, the Baptist entrance. Okay, the Baptist entrance. Number one, there are so many Baptists. Number two, mayroon sila Catholic Church. It doesn't mean dahil may Roman Catholic Church. Kaya pwede ka nung di ba labutan ng Roman Catholic Church kung Roman gina. Pero may we believe in Rome, we believe niya. Oy, believe nga Rome kay naago na sa Bible na ang Rome, ng Ephesus, na ako na agya po na ang church. Di ko question na nga kay naagi na i-exist na. Pero mukalo ba na Roman Catholic Church? Dili nga naman na may kanang word nga Catholic pwede na gamitin nila because there are Baptist believe universal church. But kami, we believe nga kaning universal mahitabo na later because mag-usa ra man ang church later on. Pero we do believe in kaning universal church nga kaning nasa diri sa kalibutan nga hierarchy nga ano na nga. So akong tubag nimo atong tan-aw na yung isulat sila mismong istorya na amot papasabot ninyo Roman Catholic Church o Ring Catholic Universal Church. Mali pangutan na. Di kayo bingon na kayo, Catholic Church, Roman na. May istorya nga sila. Pwede naman nabutang man nila Roman Catholic Church. Sa ato sa pangutan on. Kung Roman Catholic Church, ang ilang mo pasabot. Or Universal lang ba? Kaya naman nag-believe of Universal Church Baptist. Okay. Pangutan na lain. Ikaw. So, Ito na po rin. Bisaya ako. Bible. Bro na ka, bro. Ang practical, nasa na ako. Ay, mara. May dagdag ko. Katong isulti ganina ni brother nga sa ano pagdala sa imong panimalay kung First Timothy 3. First Timothy 5. How can you govern the church if you doesn't know how to rule your own church, your own house? Dili na general law bro nga kinahanglan ko mo dumala kag church magminyo gyud ka. Kay na may gitawag nga kanang dili magminyo sa pagpangalaga sa ingarian sa Ginoo. So ayaw na himo na mo relasyon nga dili gid ka mahimong pastor o di ka magminyo. Mo na danggal sa iya di mo ba iya question? Ora to ba? kuan lang na siya kailangan kong reference pero ang akong question mo Ano is ko sa dagat sa ko kana. kuan na reference Sa na ng imong verse bro nga kay kami, bisan kami,
Tama may mga community, minyo pod me. Oh. So, dili na nimo pwede mo nga regulation nga kinahanglan gid mo minyo ka para makadumala ang iglesia. Kay kanang among mga pare, mas labaw pa na sa pamilyado. Pila ka 20, more than 20,000 na ilang pamilya. Kasi klase sa mga tao, ang ilang yatin, masukra pa sila sa minyo. Oh. Eh, paano Pastor, babasa? 50, si gatos na may dumala. Sa Pare. sa ikadawang Timoteo, Second Timothy, First Timothy chapter 4, verse 4, 1 to 3. 3. 1 to 3. No, chapter 4, verse 1 to Ito na po sa pagdili sa pagmili. Kung ano, ilang si Katoliko, dili man na. Pagdili, disiplina man na. Kaya pwede magandang pare mo ko sa minyo. Sa 3, diretso na lang. Sa 3, nagtudlo sila masayop ang pagminyo. Matulog na yung katula, hugarin. Ang ipagitaan sa mga person, ka ng marriage contract, yung kasal ko. Oh, mo ni sa ang gaswat hindi yung Wala, ang Katoliko bro, wala pagdili sa pagminyo. May Ang gaswat. pagminyo ka na isa ka ni sa civil sacraments. So, meron nga, inyo may mga pasangin lang nga kami nagdili. Wala magdili ang Katoliko, isa ka ni siyang sacraments, ang sacrament o matrimony. Ang pare, halos kada adlaw nangasal. Ako, Katoliko ko, gikasal ko pare. Karon mo gidili ang pagminyo. Ano ikasal mo ko sa Katoliko? Pakitaan ta kag marriage contract nako, nga pare ang nagkasal. So wala magdili. Disiplina na siya. Nga samtang mga sa 19, 12 sa Mateo, kadtong dili magminyo kay hala nila ilang kinabuhi sa pagpagalagad sa Dios. Pahimuman sila na ini. Unang maingon si Pablo, mas maayo ang pagminyo. Pero mas labing maayo ang dili pagminyo diha sa pagpagalagad. Bisa kaya si Pablo, mas labing maayo ang dili pagminyo. Ako, asa to mga number 1 na ikaw ano sumagot sa nato. Oo, kasi Kristo, wala ganito. Nagminyo. Kasi ako ay ayan tres na to. Ang ako lang bagay, word to word may butang sa Biblia ang dili pagminyo. Wa may laing nga dili yung Ayaw pag-ana bro, pagbasa kay story. Mga, ang gitumong ana bro, mga gnostic, kay sa ila, all flesh, evil na sa ila. Kung di kaya sila magminyo, kana nga prophecy, igo na sila, hindi magkit sila magminyo. kay ang Ang Katoliko, wa man magdili sa pagminyo. Tagain ako dokumento be. Nga nagdili ang Katoliko sa pagminyo. kung ibase na to sa history, ang mga parishes, grave minyo na sila, doon na sila yung family. So sa base sa Timoteo sa 3 nga isa ang pagduma nimo kung ikaw di kang katulungda. So mo na itong gilangkob na siya na to. Mo na akong question nimo. So anyway, ang doon mo sa practice of celibacy. Ako ito sa kuna. Pero kanang pag gaano ko gimension nga kinsa lagi sumong og tuyo nga gimension man sa Biblia ang pagdili ng minyo. Wa may lain nagdili pag minyo. Ang grupo naman ninyo. Actually, Sa Baptist, sa Ayaw bro, pag wala. accuse kay, sila maganda. Hindi mo ka ng balaod. Pwede mo magminyo pare. And previous na mga pare sa una, mabital itong mga parasiyo o skriba, doon na may mga asawa. Tama rin. Sa akong comment na, kung imong Ay, tanawan okay, na, sunod, kung imong tanawan na siya, brother, na kung kanila halos-lusot na ba, sa 1 Corinthians, may mga tanawan 1 Corinthians 7, talks about members. It doesn't talk about church leaders. Pero sa 1 Timothy, pastoral letter man na, church leader na siya. How can he govern a church if he doesn't know how to govern his own house? Bishop mo na, overseer, may ka, mas maayo ang dili magminyo na sa 1 Timothy 1 Corinthians 7. Pero kinsa man na sila? Ang mga Korinto, ang gisulatan sa Korinto, kundi ang mga membro na. Ang mga babae pagid na wala nagminyo nga mas maayo kung di sila minyo kay nag-care sila sa Ginoo. Pero unsa man nga letter para ba nis mga church leader dili. Pero ang church leader ibalik 1 Timothy and Titus kay sila duha man sila ka pastor kinahanglan minyo must be a husband of one wife Word to word. because you cannot govern the church if you don't know how to
Also the deacons. Pangutana ko ba si Titus ba o si Timothy doon ay asawa? Kana si Kita Titus. kaya dahog dokumento. Di si Titus. At si Titus o si Timothy, bishop na sila sa Ephesus. Obispo. Ang pangutana, tagay dahog dokumento nga kinsa ilang asawa, na ba sila mga anak? Di man mo putol man. Wala man. Dili. Dili, ako pangutana mo na eh. Wala sila. Si Timothy o si Titus, mga obispo sila. Nana sa King James. Bago niya. O sige, asa may dokumento ng mga minyo sila? Brother, na ako itubag mo ang Bible. Kaya mulingan kay ka, ngutan ta nga, asa yung dokumento nila nga, minyo sila. Mismo ikaw ang katubag, minyo pa sila ulit tao. Pasawa na itong Biblia nga sa Mateo 20. Mas ganun na niya. Kung sa libot sa buga, walang ibili ang balik. Sige, buwas pa na niya. Wala ikaroon. Wala na siya. Sige, dati mga pautan na bro sa viewers. Basaha sa mga comments. Nakayo. Viewers na sila. Siya sa tigitubag. Ay, ito ba kasi tayo mo ba? Mga isya mo. Kung Yan, pautan, asawa man. Sige, be. ako na problema. Ano yung problema nila? Gamita din sila word to word. Kaya po may nag-ingon nga kinahalan good minyo. Akong basawan sa Biblia. O niya, kita lang sa mo sabot. Dili. Kung sa gisulti sa... So sa among side, kung kami ang nasa side, anak ko, inyo. Doon na ang sugod ang kinsay, doon ay asawa. Saman ba, tagay ko. Di ka man ang ha, kay kibaw mo mang wala gimasuwat. Kasi ako kubaw, nakibaw ko nga wala na masuwat. So dili na naangay Sa ako ato, balik na. ka makasyur, nga Dili, si Titus, anak ko yung Timothy, Pamina. Na ako yung sulti sa buhay. Na ako yung ikot sa Biblia. Wala. So ano ato man ikuan nga, Klaro na nga mas. Mas Mateo. Mateo. Oh, teaching them to observe all things that I have commanded. Di man pastor si Pablo, I have commanded you, and lo, I am with you always. Even to the Katong depende. evangelist is not a pastor. Tawag ko masabi. Church planter siya pastor. Pero wala sa simbahan. Kung siya govern, i-govern ganun niya sa mga tao, karoon na mo govern. Hindi mo siya govern, ikaw mo siya star. sige tayo. Okay, sa mintasupa ninyo na nakita niyo po na sige. Ato saan pa nang diri, mga comment ba nila? Bro, iyon. Iyon daw. Pumunta na, mali ang pumunta na. Di ba, ningon man ta nga, Biblia, Word of God man. Yes. No. Si Kristo, kung pumunta nga, wala siya. No. Pumunta na, no, ingat mo ni. Si Kristo, wak man nagminyo. Nabaw siya may ilong nga Word of God. Wak man siya magminyo. Kung pa sa buta na, wak pa siya katungod ng buduma sa iyang Alis niya. iglesia. Wak man siya magminyo. Number 1, ang tumong ni Kristo or matao, lima pagminyo, brad. Kaduha, wala man siya, gamamit ang katawag siya disipulo, aron mo mo start o kuwan sa iyong iglesia. Tingnan bitaw ang statement sa Bible, a bishop must be a husband of one wife. Bishop, si Kristo, nagdumala ba siya? Si Pablo nagdumala? Wala, nagdumala sila. Wala, hindi sila minyo. Kaya naman, pwede rin sila mag-minyo. Number 2, ingon diya sa 1 Corinthians, number 3, 1 Corinthians chapter 7, ingon diha, nga si Pablo, ingon siya, lain-lain deeper gift na kanang makapugong ka, gift na, mo bitaw nga ang mga pare nga walay gift ana, nakasala, kaya mo sila gift ana. So sa ato pa, kung dili di ay gift nimo, ay pag dili ka ngay mag-ingana, kay kinahanglan it's better to marry than to burn. Nasa Bible ya, it's better to marry than to burn. Jesus Christ, number 1, iyang tumong dili pagminyo, mo na hinumdumay. Anong di man siya minyo, wala siya ikuan na magdumala, wala siya gidumala og church, nagtukod siya. Pero ang gidumala, ihatag niya sa iyang mga apostoles, ngadto na dahil sila Titus, sila Timothy sa mga local churches.
So that's why dili ninyo ang iyang kuan, dili ninyo ang iyang tumungtuyo. Okay, sa dili pa ang inyong mga pangutana diha, ato sinabasahon ang amigo ni Brother Rayan Fuentes, si Kuchong. Perting ulawan ning Pastora Ray Ray Fuentes, ang iyang kultong baptist dili pod mabasa sa Biblia. Pero nag-insist siya na Biblia gyud ang basahon. Okay, kani to Brother Kuchong. Pamita sila sa nagunan na Brother Ruel Celebran, Polos Ragyot Pangangkon, puro sa iri pangangkon si Paul, kadtong tinukod ni Kristo, mga sabadista man to. Sila Sabadista na po. dili man to Sila na po. dili man to support na Roman Catholic Church na ang simba na adlaw mao ang Domingo. Okay, Sila na po. baptismo po din. Brother Milky Hilig, katulua pag yun, sa katulua, kay dirito na. Ito, mga Hudyo man ang nauna, di ba mga Sabadista man to sila? Sabadista ko na. Sila nagbase sa ngalan si Brother Ray, okay, ka ni Brother Sherwin de la Cruz, Brother Ruel Celebran, consider the following tradition of the Catholic Church. Dinhi nagsugod ang sulpot sa Roman Catholic Church sa 321 AD sa pagsimba og Domingo, pagtudlo sa ilang pagtulunan daghan kini sa nanon na mo ni na yung mga kuan bro, mga date. Kasi bawo lagi sila bro, kauban sila dito. Ano problema ron kay mo? Sample na rin, 321 enforced Sunday keeping laws. 375 veneration of angels and dead saints. Muna ilang mga kwandagang panistanan, taas kayo pasahon Brother Ruel. Kanalang doon time bro. Onya si Rayan nadakpan na mulusot pa jud mahina sa debate ning pasura gikan ni Brother Gochong. Dapat mo yung mga pan? Brother amigo po din ni Brother Rian na Gochong batang isip gikan ni Bob Salis. Okay, daga mga comment sila, may mga pungutan na rin. Sige, may mga pungutan na rin. Basig, may mga pungutan ng mga brothers sa daraday. Pungutan na ni Nako, ni Brad Paul. Kinsa may giigo aning mga verse. Kalagan ba ni? Gilapas sa iyang mga saserdote ang akong kasuguan o gipasipalahan ang akong mga balaang butang. Sila wala magbutang o kalainan sa balaan o sa malaway ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan sa mahugaw ug malinis o gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlawng igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwa. Ezekiel 22:26. Referido na sa mga pari, kay doon naman ko sa Hebrew 7:11-12, doon na may mga pari ng mga Hudyo, Levitical priesthood, priest according to the order of Aaron. So ang atong pagka-priesthood sa Catholic, diha magitamilin niya kay Melchizedek. 14:18 sa Genesis, si Melchizedek nga pari sa Salem, o nagdala siyang tinapay o bino. So, kanang atong misa, mao na timaan nga dito kita naka-link sa pagkapari ni Melchizedek. Ni si Kristo gud mao ang pari, Hebrew 5:6 diya sa laray ni Melchizedek. So, dito na connect. So, kanang gitumbukan na nga verse dito na sa mga Hudyo, nga mga pari nga misalikway sila sa mga balaod sa Dios. Kaya na pasabutan ni kaya kilabot po sa adlang papahulay. Ano po rin si Brother Ruel Celebran. Okay, mga putana ninyo. Kay silang kasabutan man ang mga pare, binyag yun. Uy, wala. Binyag kay mingon man dali
Ang Mateo Kapitulo 19, versikulo 12 nga, kay may nagkaranlaing katanungan, nganong dili magkaminyo ang upang tao, may dili kayo makaminyo, makahimo pagminyo, tungod kay na tao sila, ingon niya yunuko, pauwan dili makaminyo, tungod kay kapon sila sa mga tao aron mahimong yunuko, ang uban, voluntaryo, na dili magminyo, aron mas makapangalagat pa sila sa Diyos. Sakta ini, aron makasabot ka mo. Siya palit eh. Yeah. Di lagi na sayop kay gisuportahan gini na ni ako na no ako yung tubag. Di lagi na sayop gisuportahan gini ng Pablo mo bitaw ang pagminyo dili lagi na siya wala gidili tayo ba nga voluntary mga celibacy may nana pero it doesn't mean for church leaders gagamit gani word nga must di kita might or maybe dili sulit din yung bishop must be a husband of one must gani gamiton wa na ko na that means kung basa kag Bible tanawa kung kinsa gi-address na ini mga mga church leaders ba ni pastor ba ni sila or mga membro ni sila kay kung membro wa na kaning okay ra kayo kung ikaw dili ka mag ano man because lahat to sa Biblia God verse number 5. How can they rule a church if he doesn't know? Ano mang kinahanglan niya because ang pag-rule sa church, kinahanglan una ka, na naka-rule ka, kuya o pastor ka, niya, wakay pamilya, di ka ka-rule sa pamilya, lubad pamilya, na pastor ka, hindi na pwede. Because there are one, wala nga, naagyoy ang Biblia, tanawag yun mo. Kinsa nagsulat, kinsa gisulatan, kung sa circumstansya ni panahon na mag-isulat niya siya. Siya, ang pumunta na, ay, nag-skip na gawin yung pares pag milyonin. Eh, mingon lang sila, ang pare ba, wala labot ulit eh. Sila ba yung tutangulan? Wala ilabot ang pare sa Katoliko. Ha? Wala ilabot ang pare sa Katoliko. Sila man. So, those people nabuhi sa ilang panahon. Kung sa atong panahon, hindi pwede. Pwede lagi ang magminyo, pwede ang celibacy sa verse. Pero when the Bible speaks about ruling a church, that means a congregation must be a husband of one wife. So di na rin kung usap pagkat nakuha, huwag mo yung okay ra. Usap, kung binayaan wala ni, para usap na ni. Yung tanong di ka, kanang yung Bible, the bishop must be husband of one wife. Para asam na, para kinsa man din. Mas man na, sili mo na yung nga maybe. Sa mga umulang gingon niya practices nga. Di no. Ang ako pangutan na sa Bible mismo ba, kanang statement, a bishop must be blameless. Para kinsa ka na siya? Mausap ba na nimo? Or kanang mas maogid na? Para kinsa ka na sugo? Kanang must be blameless. Must be a husband. Sa ato pa ba nila, yung good mga obispo, blameless yun sila. Ito yung blameless. Mas mga... Ano siya sa kwan ba? Sunod na blameless. Must be a husband of one wife. Para kinsa na sa brother, kanang must be a husband of one wife. Sa bana. Ha? Sa bana ng sawa. A bishop must be, tanan ba na bishop? Di, ang statement sa Bible lang, kung na pamilaw. The statement of the Bible, a bishop then must be blameless, a husband of one wife. Diyan ng blameless, aritos husband of one wife. Kinsa na kanang bishop? Church leaders or members? Church leaders. Wala ko pasabot. Ato na sa 1 Corinthians 7, may nung masahon dito, may ngon siya diha, yung si Pablo diha, na mas maayo ang dalaga, magpabiling dalaga, aron makakir siya sa Ginoo. Church leaders na or member? Church leader, ang 1 Corinthians 7. To the church of Corinth, ang isulatan, church leader ang isulatan. Tanan di ay ang church sa Corinth, puro church leader. Ha? To the church which is at Corinth. Meaning, ang iglesia nga nasa Corinto, tanan dito, church leaders. Or members na sila. So, tanawa na. Sa mga wala ko nagdili nga. Yes, I Ang understand. minyo, Yeah. ang Pare ra magminyo, pero dili may mong pare. Pwede siyang minyo, pero gawa. Para isang to sa kantoran, ang priest is always priest. Hindi ba mag-practice ba? Kaya mag-practice ba?
ano siya, balik, pag-hingpit na nga, maisip na, execution. Bro, I understand all the belief there is discrimination. But what about the Bible? Sabi na to, manamis Biblia nga sugo man eh. But definition, yes, you can explain what you believe. Sa iyo ko, sa iyo na explain. Bisan sila explain gani kulto. Pero the problem is, nasa man nga sugo sa Bible na mas man hindi man maybe. Kung maybe pa, pwede yun, hindi po, maybe man. Pero mas ganito, dili na. Dili na. Pinangla na. Must be blameless. Unless blameless. Blameless is the word. So buti pa sa buti yung bishop dili gyud blameless gyud siya. Blameless ano ba? So wag yun na siya wag yun na sa lama sa gamay. Blameless according to human perspective na siya wala siya ikasaway ba? So ano yung bishop bigyan masaway sa gamay. Di ka masaway sa kaning Nganong daghan man mga baptist lagi nga kanang sa lawayon ang mga bishop. dili wa man siya ingon nga di man siya nga So dili ni maingon dili mo stricto nga must be gyud kinahanglan gyud siya. Sila po kay consideration nga regarding sa blameless lagi, the blameless word is di mao man ang word gamit. yeah, para na sa human perspective na because it is Paul writing to Timothy. Wa man siya- Ikaw gigamit niya sa Mateo sa pagpangalagad mo to sa kingharian sa Dios. Kung ang usa ka obispo nangalagad sa kingharian sa Dios, dili siya magminyo. Asa? Mati? Ato iba siya dagay na nga Sige ingon niya. kanang gasa sa silibasiya. Sige ingon to. Kanang mualagad siya sa kingharian sa Dios nga dili siya magminyo. O bantay sa Kung ang obispo naigasa nga ingon nga na nga di gyud siya magminyo. Kinahanglan ba gyud mo siya paminyon kay mao gid mo kinahanglan yun. Na po consideration. Ang balaod man ko doon ay konsiderasyon. Eunuchs. Ang bishop man hindi man yung eunuchs dili gibutang. Wala eh. Propaganda pastor na hitabo nini panahon. Sila nagyap mo na sila. Wala eunuchs man eh. Word voluntary mo wala. Voluntary, wala yung problema. Kung gisulat ka voluntary, parang Pablo, voluntary na niya sa wala nagdimala of church, voluntary, okay na. Pero kung mga pare na voluntary mo para silang Kung pagpapare. wala nagdimala of church, okay na. Pero kung nagdimala siya, the question remains, how can you lead a church if you don't know how to lead your family? Di dahil pwede makadumala bro o sama sa pare nga dako iyang pamilya. O dili ba dahil kinahanglan dili ba dahil makadumala ang tabi sa dili sa minyo? Magdumala? Oh, Magdumala o iglesia? okay na may mga Itungod na nimo niya. kaya nga naman ang ubang mga pare tag 20,000 ang ilang kuan. Ngano ilang mga madumamahandol. Ganun, Inyo gamay ra man tag 100, 200. si Pedro, Magdumala. Brad, si Pedro, Pastor Mantola, pero gibiyaan mo na yung pamilya lagi niya. Malagad dito sa Ginoo, pwede naman ka minyo ka. Idala ko tayo asawa ng lagad sa Ginoo. Yung tuwi, kung tanya, ang iyong gibiyaan mo eh. Gibiyaan. Sulod sa Kristo. Sunod siya ng Kristo. So kung imong ipa, Sa dapit na giga. Isa sa dapit. siyempre katong ning Banoban siya ang Kristo. Pamilya uban yung kalaho, Matthew chapter 4 verse 19 na. Ya, kaning sunod mo kalaho, so bibiyaan na yung pamilya. O, kaputang sa ubangan, di ba? Okay. So kung may ulang taon niya, kaya si Pedro, Pastor Ras Pedro, niya kaya hawit mo sa simbahan, dapat doon tayong asawa, Dili pastor. so iyaw tagkaroon dito sa kwan, Kasama sa sa dito sa Ginoo. Dili pastor si Pedro. Dili siya pastor. Apostol siya. Di ka ng 1 Peter chapter 5. Yeah, lahim lang elder, lahim ang apostol is, ano ka na na? Ephesians 4:11. And the church is, has, Wala rin gasa si Pedro sa pagka pastor kayo. Yung gani si Kristo nga bantay ako makarnero. Wala problema. Oh, pantay. Ephesians Dako ganitong obligasyon ni Kristo. Ephesians 4:11.
Tibok. And he gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers. So meaning laylay mga office. May mga apostles, o niya, nagpastor po sa asa mo dapita. Pagkanahon di ka sa Book of Acts chapter 5, katong pag-council nila, they are just ministering on the word of God. Di wala sila nag-minister sa mga widows. Yung siya, kamu na anak. Dili namin kinanglan mag-serve anak kay amo ang word of God ni. Kinanglan. So sila mga apostolis. So wala siya nagdumala gihapon o church. Makita na ko, sabi ito siya nagdumala. Sa church. Church of Jerusalem kasi gumala si Peter si James. Si Pedro mo kadisip na magsasangyawa. Kung sasangyaw, hindi mo, sangyaw, si evangelist. Tapos, brothers, bigitahasan siya sa Matthew 21, John 21, 15 to 17. Bantayan ako mga karnero. So, mas dako ang... Tapos, kanara bang karnero, according to Psalm chapter 17, 17 and verse 13, ang akong katauhan mo ang akong mga karnero. So, ang katauhan, ang... Kaya si Pedro gitudlo sa Ginoo. Feed my lambs ang yun sa Bible. Kay the word of God, feeding mo na. Dahil mo lang. Kung saan man mo pag-fade ko, man mo bantay. Gutom na to. Bantayan, man mo i-care. Kaya na. Bantayan. Kaya naman pagkaon. Kay evangelist ka, pwede mo kumagwali. Pero wag kay church. Ano ang ginagawa? Siya ang sawali siya sugod, evangelist tawagan. Pero wag siya ay gumalan na congregation. So, ang inyong kapuluran, hindi makawag na church. Kung nakasabot ka church, kapunungan nag-assembly church, kaya kita karon church na ta kung pareha pa lang ito, kay kapunungan assembly people is church. Wala na ba? Wala na kuwan ba? Wala na pastor. So kani siya sa una pastor siya, na siya lokal, gihandol pila ka tao yan. Pila yung gihandol lang pastor mga kasama. Estimate na. Handol na siya na. Siya may pagmamanglat sa iyong kapadagan. Yung mga pusol, bro, wala din na magsangyaw. Nagsangyaw o naghandol lahi na. Lahi na. Kiling Brad, also may presbyteros. Also may presbyteros. Presbyteros is same word as elders. No? Elders. So bishop is overseer. Presbyteros. Also man sa Greek, kanang bishop. Bishop is limot ko sa Greek sa bishop. Overseer, bishop. Kaysa Ano na? unang Pedro 5:1, si Pedro, presbyter man. Tapos kanang presbyter mo nang root towards priest. Ato pa, kung na yung pagkita nga wa magdumala siya, ganong priest man siya. So nagdumala siya o panon. Elder siya. Kaya dito man ang Ginoo giingon man siya nga bantay pakan ang ako makarnero. So naa siya ay flock. Oh, shepherd siya. Sa to pa, kung shepherd ka, nagbantay ka o katawhan. Ang shepherd din mo bantay ka. Tapos mingon makagawa siya panon, kay magsangyaw raw siya. Ano siya giship? Murag dili mo. Sa asa lagi siya giship? Sa asa siya giship? Kamutan ako sa history o sa kung sa asa siya nangulo iglesia sa Ang Ginoo sa Juan 21:15-17, katulo sa ingna sa Ginoo nga bantay, Di lagi bantay, pakana, di lagi nga ano bantay sa English sa bantay gani watch bantay or feed. kanang pag-feed nimo sa flocks, ato pa nag-atiman ka og katawhan, nagpakaon ka. O ginawa may Bakit sila man na siya? sa specific word nga gigamit sa Bible kaya ron og di ka ma ko gimingay ka watch Sa tinuod ng Bible.
Oh, di ako tanaw mo ng Bible, dihan ako lahi na ko ng istorya o sa tinuod na Bible. Kanang pagpakaon, brother, ikaw napakaon man ka sa imong pamilya, no? Bot pang sabton, wa ka magbantay sa imong pamilya. Pwede ko magpakaon sa akong pamilya, akong asawa ng bantay. Kaya wala ko diha. Kung sa pagbantay ako kung narbaho ko. Pero gibantayan imong pamilya, pinagi sa imong pagpakaon kay kung wa na ka nagpakaon, sa wa na ka nagatiman sa imong pamilya. Pwede So ko- kana kung pwede ko pagpakaon ng magpakaon. atiman, pakis sila na siya nga himuon sa usa ka tao. Kina, sige lang. Kumusta? God lahi ko na. Gibantayan nga po ni mo lang text baka kumusta na mo da na ba mo bugas? Kumusta na mo diha? Nga gisulod sa tulisan. Nagbantay gihapon mo dito. Ito ba? Pagpapalagay ba ito na ganito ni Kristo sa mga skriba? Mati. Matthew, Mm. isa mo ito yung Kristo? Ang mga Pharisees, Pharisees and scribes. scribes and Pharisees. Kisa mo ito? Mga reliyosusan. Hindi mo nabutan ni Jesus Christ. Kaya, ingat siya. Oh, kay, Kapila ito, hypocrite. gani, kay, kuwan, sige lang nindot sa gawas, outward, pero sa ubod ay mga wadi, mga kuwan. So, mura sila whited si kuwan ba, mga puncture ba, mga namikis gawas sa suod ito, pili day mga kuwan, o guilty ba. Mura man tayo so, lamay lang ito about sa kalusun. The question is, asa man nga church ito maglumala? Natin mga church scholars nga lang ba, kaya wala hindi nga makita. Ibig ganin na agad siya sa church of Jerusalem, magmagay siya naglumala. Ano wala, may pwede na lumala, pwede ingat siya. It's not for us to serve tables. Or remember that, Acts chapter 5, ingat siya. Ang mga widows, ang mga kuwan, wala nagigatiman. Mic. Wala nagigatiman ang mga widows dere. So, sige nga ni Peter, ya dili na lang mo kuan nga na kay kami biyaan na mo ang pulong sa Ginoo kay mag-serve mig tables so sa to palahi lahi ang mag-serve tables lahi putong magkuan sa word of God. That means na agay kalahian sa offices. That's why gisutan Sa ministry. sa kuan sa Ephesians 4:11 there are offices in the churches which are wala sa RCC. Wala Wala ka ka RCC God. O makahibalo po sa among mas daghan pa may atiman may mga apostolate kapag atiman sa mga may mga charity. I mean about offices. Office of evangelist, office of pastors and Kaya office of wala kahibalo kay di maka dito sa mga uban-uban kahibalo sa among organisasyon. Namuri, actually namuri. Daghan ang mga ministry dito Namuri, mo may problema na namuri pero mao ba na offices sa church? Mga nagibutang diri kaya mo mga nagibutang muna the officers of the church is pastors and deacons. Office na. Pero may malay mo ginawa di mo ba di sikot na niyo evangelize mo gapuan mo pero kung sa may office sa church, di ba? Ang office sa Catholic Church o bishops, archbishop, cardinal, priest, Deacon. mo na mga officers, deacon. Sa mga deacon na may lay. Oh, Tapos ka namong priest mo ng pastor. ako na pastor, pero priest niya tawag ba? Priest is wala sa office. Tapos ang fullness of priesthood katong bishop. First, sa Ephesians 4:11, wala yan. Wala yung priest na office. Kaya naman, tanan nga, tanan nililuwas sa Ginoo, priest, ang puli ay uluwas ko pare ito. Dili kong kinanglag pare nga wala ko rito. Peter, si Pedro mismo ngayon, 1 Peter 9. Itatanan kung luwas ka. John Paul 1:5, praise and kings there ka. Yung ang labang pare, si Jesus Christ, ikaw, pare na ka. Hindi na pare sa mo, luol pa ko sa pare, ang nihalad akong pare na. Kaya ang praise na ko, si Jesus Christ ay praise, ako'y praise. Mahalad na ko dito, open na. Oo na, ang lahiyan na ko. Cheers. Nice. I understand sa lahiyan na. Yes, sige lang yan po. Sige. Diba bro? Kasi nag-convert si James White. Okay, so James White, katoliko naman. Yes. Convert naman yun. O man madaan ni James White. Next question. You have a question, bro?
So sa mga atong viewers bro, Wala na yung uy, issue. close na. Mga Tulog na sila. mga comment ra mo na ilahat. Okay.